verses 15 to 24. Matthew chapter 11, verses 15 to 24. Una na tayong igsoon, mabalik na sa pagpamarog. Matthew chapter 11, verses 15 to 24. Busa, pamati kung may dalunggan kamo. Karon, unsa may akong ikatandi sa mga tao niining panahon na. Sama sila sa mga bata na naglingkod-lingkod lang sa merkado. O sa kapundok sa mga kadula, musinggit ngadto sa lain. Mutugtugmig para sa kasal, apan wala sila wala mong musayaw. Namutan na nanganta kami para sa lubong apan wala kamo manghilap. Mianhi si Juan, nagpuasa siya og wala moinom og bino. Og mingon sila, giwaan siya. Mianhi ang anak sa tawo og mikaon siya og minom. Og mingon usab sila, tanawa ninyo kining tawhana. Hangul siya sa pagkaon og palahubog. Unya higala pagyud siya sa mga kobrador sa buwis o sa mga makasasala. Apan ang kaalam sa Diyos, mulutaw na husto dinhi sa mga resulta, diha sa mga resulta ni ini. Unya, gisaway pag-ayo ni Jesus, ang mga lungsod diin niya himua ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kaya mga tao dito wala man maghinursol sa ilang mga sala. Pagkalaot ni mo Korasin, pagkalaot usab ni mo Bitsaida, kay kon ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo dito pa himuan sa Tiro ug sa Sidon, ang mga tao dito dugay na unta nga nagsulog og sako og nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila sa ilang paghinulsol sa ilang mga sala. Busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluluyon pa kaysa sa mga taga Tiro og sa mga taga Sidon kaysa ninyo. Og ikaw Kapernaum, abi nimo ipahitaas kang ngadto sa langit, dili itambog ka Hinuon ngadto sa impierno. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo dito pahimuas sa Sodoma, ania paunta kini hangtod karong adlaw. Busa hinumdumi sa adlaw sa paghukom ang Dios mas malugoy pa sa Sodoma kaysa or kay kanimo. Magampo ta. Among langit nun nga amahan, salamat kayo o Diyos niining panahon sa mga pagsulay o katalagman na sa gihapon nagpatigbabaw ang imong paghigugmang pag-atiman sa imong mga kaanakan sa nagkalain-lain sa kalibutan. Ngayong mga tungura o Diyos, maminaw mis imong mga mensahe. Batabangay kaming makasabot ning ayo ani. O ang gahom niini o Diyos mao ang among puy-an sa among pagkinabuhi. Aron makahimo kami sa pag-apply sa unsay among mga nadungog gikan kanimo Ginoo. Salamat kayo Lord nga sa matag panahong maminaw mis imong pulong, imong dihog na asa nagsulti og sa namati. Og ang matag usa ka namo o Dios, mahimo kayong matinuman sa unsay imong mga kasubuan. Lord, among badlungon ang tanang paagi sa kaaway sa pagsakmit sa imong mga maayong binhi, among imong mga pulong karong bantagas sa ngalan ni Ginoo Hesus. Wala gayoy makakawat ni ini dire kanamo. Himua o Dios, pinaagi sa imong gahom ang kining mga pulunga magahatod og kabag-uhan kausaban na hingpit sa among mga kinabuhi. Dalay gud ka o Dios sa walay katapusan, among madawat ang among mga pag-ampo diha kanimo o among langit ng amahan, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among hari, Dios ug mangluluwas. Amen and amen. Magapanglingkod ang tanan mga igsoon. Maayong buntag. Maayong buntag. Bugnaw ang panahon, pero salamat nga dili bugnaw ang atong pagtuo sa Ginoo. Amen. Bugnaw ang panahon, pero salamat nga init ang atong pagigugma diha sa Ginoo. Sa diyang nalunod ang gisakyan nila ni Apostol Pablo, pabiyahe sila sa Roma. Naabot sila sa dapit nga gitawag ano, nang langoy, nang kalangoy sila o nakaabot sila sa kabaybayunan. Nga naabot sila sa dapit, gitawag og Malta. Malta ba to? Nga ditong dapita mga igsoon, ang katawhan dito, nagdaog sila dako kayong daog. Kay ipang tugnaw mo silang uwan pag yun.
o giabi-abi nila ang mga kining ang mga kakaubanan ni Apostol Pablo, no? Sila, giabi-abi sila. Niya gadaog yun sila init kayo, taghan kayo nga itong giblukusan bitaw si Pablo o bitin. Niya giwakli niya nga ito sa kalayo. So, yan ingon ang Bible nga ilang giabi-abi, gitagad pag-ayo. Mga mao to'y klarong mainiton sa pag-abi-abi mga igsoon. Giabi-abi ba nato ang atong Diyos karon nga kabuntagon? Amen! Na atay mainiton nga pagtuog pagigugma sa atong Ginoo. Karon nga kabuntagon, ang pagtuon nato is buhata ang imong bahin. Or do your part, sa English na siya. Buhata ang imuhang bahin. Himua ang imuhang bahin. Nakita na to mga igsoon nga bisag unsaon na to paningkamot para sa usa ka tawo, kun kana nga tawhana dili niya buhaton ang iyaha nga part, wala tay mahimo, tama? Sama sa usa ka doktor, ang tanang paagid kaalam sa doktor iyang ihurot tanan nga iyang the best iyang himuon para sa iyang pasyente. Pero kung ang pasyente di gyud mubuhat pod sa iyang bahin, di pod siya makooperate sa doktor, walay mahimo ang doktor, tama? So, ang atong pagtuon ning kabuntagon, giunuan siya, let's do our part. Buhaton nato ang atong bahin. Namatay na si Kristo, amen. Before siya namatay, nag-antos siya og ayo para sa imong mga sala, amen. Tanan iyang ibuhat, nagwalis siya, humaniya pasabot na sa tawo, nag-antos siya iyang gibayra nato mga sala og hangtod sa kamatayan sa cross. O nabanhaw siya, humana ang part sa atong Ginoo. Ang ato na lang ang part, maoy, kulang diha. Ang ato diha is pag-response. Kanang may yung pagtuo, pagdawat sa atong Ginoo, ang kasunod ana, pagtalikod yun na sa sala. Kaya kanang mga tao, magsigirag pagkasala, na nag-ingong Kristwano, wala ni dawat sa Ginoo. Dawat-dawat na. Atong paruni, tungod kay makadagan ako nag-iwarningan sa Ginoo sa Jeremiah na Jeremiah, kining Isaiah, Ezekiel. Sige kung may pahimang noon. Ano mong gining ako may kasapnaan mo? Kung insultihin ka na usap. Na? Kunya, usap agyod sa ako na kuhan dito, kanag yung niingon siyang mura kag iro na di ka maong mausig. In other words, wak ka na kong sulti is imong ipanghimo. Wak ka na kong ibadlong. No? Unya og mabadlungan ko ta kay usahay man po di maka atong kasing-kasing di masugot ba? Di ka uyon. Atong kasing-kasing magasupa. So mao na nga gusto ni Lord nga karon nga kabuntagon maklaro nato ning ato ang pagka-Kristiyano. Kay ingon siya sa mga pulong nga sunod ka nako, di ba? Ingon ang Ginoo sunod ka nako, muna nga atong pagkinabuhi tan-aw nato og nagsunod bagyod sa Ginoo. Kay basin og ang ibuhat sa Ginoo iya sa mga butang nga pagkamatarong, pero ang atong ibuhat iya sa mga butang nga iya sa kaaway. Kanang magpray ta nga Lord, duwa sa akong pamilya, pero imong gipakita sa imong pamilya makapalaglag nila. Kay ang pinaka kung natay mga prayer request mga igsoon, ang pinaka kwang yun, nga kanag yung ang atong tanang member sa pamilya mga luwas. Amen? So, atong basahon kini, gusto na kong ang tanan makasabot o ayo ani nga, unsa gyoy ipasabot sa Ginoo ani. Si, ang atong Ginoong Jesus, iyang himong panag-ingnan ang unang pag-abot ni Juan o ang pag-abot niya mismo. Kanang giingon niya diya nga, nagsaya, nag-awit, may awit ng malipayon para sa kasal, wa mo na nayaw. Karoon nga nag-awit na sab o awit sa paghilak, kamatay, wa mo nang hilak. In other words, patay sila, wala sila yung response. Wala sila yung response. Panalanginan sa Ginoo, dili mapasalamaton. Padadaan o katalagman, baliwala ra, manawag ra Ginoo o gahuyo pa ng bagyo. Diba? So, karuhon og ayo ni Lord diha sa tagsa-tagsa nato ka mga kasing-kasing o huna-huna.
Kining maong mensahe karon nga nag-ingon, buhata na ang imuhang parte. Ang imuhang apart. Ato ana lang apart, dili man tayo kita may ilansang dito sa cross, kita may kastiguon o ngayon. Dili, igo na lang yung tango sunod sa Ginoo. Ang verse 15, mga igsuon, tanawa, ningon siya nga, busa, pamati kamo kung may dalunggan kamo. Ikapas ang dunggan, be? Ikapas ko na. Naara? Binakong nabilin? Ningon na, kung naay dalunggan, pamati. Naman ay purpose tanan. Ang ilong ni mo na ay purpose. Ang mata ni mo na ay purpose. Ang baba na ay purpose. Ang dalunggan na ay purpose. So, ningon siya, ang naay dalunggan, pamati. Labihan na bagitang maminaw ang mga istoryas politiko. Niya, labi nang imuha na siyang politiko, dako kay kang suki kang laban anak niya. O niya, kasakaran nga itong madungog karon, grabing mga dinautay yung taman. Yung mag-eleksyon, galamano sila, kita katinikbasa ay paghihapon. Hello? Munang paminaw kayo. May kidula-dula ang rataan, hindi ito maminaw. Isang naay dalunggan, pamati. O sa may pamation, kinsa may nagsulti ang Ginoo. Siya ang pamation. Kita daghan na kayo tagpamation. Mati na sa itong kaugalingon. Imong kaugalingon, musyanggit sa imong dunggan. Hindi mo kaya! So, pamation ni mo imong kaugalingon, pakyas na kadaan. Mamati, pag yung kasauban, silabihan ka pakyas. No? Mati, pag yung kasataon, pakyas na po ka. Ito na, natong ipamati. Pero karoon na tungura, gusto ang Diyos na imo siyang tagaag panahon na maminaw kag ayaw niya. Kaya kung di ka kapaminaw kag ayaw niya, di ka kabuhat sa imong part. Napata? So, busang pamati ka mo kung may dalunggan ka mo. Sa English niya, ningon siya nga? Sa 15? Anyone who has ears should listen. Ang naadaw dunggan, kinahanglang maminaw. Kanangas imong tapad na ay si Yaw-Yaw paminaw. Sige, sundi eh. Batasan sa tao, nga ganahan siyang magsigig yaw-yaw, pero di siya ganahan mamati sa uban. Paminaw, paminaw ha? Paminaw. Kung gusto kang mahimong batid nga mamumulong or manulti, dapat makamao kang maminaw. Kasulay makag-atuon kas inyo o niya ang tao mag-istorya ni mo gikag buntag abot hapon. Kapoy? Siyang ka-istorya, di yun nakapuyon. Di yun nakapuyon. Pero ikaw nga namati, kapoy nakakayo. For so many times, naka-encounter ko hubogon. Anong nasa mong tapad, inawarag ikaw din sa una. O niyang kusulti na siya sa ako, paminaw ha? Musulti siya sa ako, ha? Magsige na kong paminaw, bahalang magsige na siya balik-balik, hangtod na mapungawan siya. Hangtod na mahuwasan siya. Sige na kong paminaw. Nga naman, usahay ang tao, makasulti ra, mahukad ra, maukay ra, o unsay na asa sulod siya kasing-kasing, kung makainom siya. Munang ginahanglan siya o nagkinahanglan siya o tao nga makaamaong maminaw niya. Muna nga, eh sige po kag tagad anak pastor, gano mo kami? Kag kuwan taon ginan ako at tunuman? And di anak ko may bawaan, inikahuman na niya, na uli-uli anak. Eh pastor, gana na may mga pito pastor. May kalit, nagka-okay na. And di magkamahin mo nga, maka-mayong musulti, kundi likakamaong kayong maminaw. Kaya diya sa pagpaminaw, daghangkag na diskubrian, daghangkag na katunan, daghangkag na hipawan, daghan. Kaya diya man takamaong maminaw. Tanawa ragod, inig maminaw, tas walis pulong ginugdugaya kay mahuman. Ang ubang rason, mga itsuon, ano ang ubang diganahan mo, dugaya mo kung mahuman ang wali, oy, asusi na, hutong kayo. Nga na, no? So, maminaw, yung kagema, oy, purpose, ang kitagaan, kagdungan. Di ba gani, aligned. Ah, ito? Enthusiastic.
alive, alert, awake, and enthusiastic. Pagmaminaw og libak. Chismis. Pero pagpaminaw ng pulos, ginoog. Kapuya, kayo na? Kapoy na? Katugon. Katugon dun kayo. And that is why, piliyon pa natong kita ginahan magsigit yaw-yaw kaysa kita'y maminaw. But klaro, Holy Lord, karon, ikaw ang nagyaw-yaw kung ikaw ang naminaw, kung wata ng kinabuhi, unsay gisultis pulong sa Diyos, pakyas gutan ni tanan. Muna na yung diang nai, dalunggan pamati, di ninyo si Mouton Ram, pulong, Ginoo. Naamay mo, ukabrag Bible, ikura mo si Mouton. Dapat nagaan, hindi mo panahon. Hatag ay kagpanahon, mga barkada. Muhatag ganit ang panahon na yung mga kinsa. Ang Ginoo na hindi nato hatagan panahon, nga ang tanan, nga iya sa Lord, iya nang gihatag din nato, pati ang iyang gininaw kinabuhi, tanan iya nang ihimo para ni mo, ikaw na lang awa naghimo sa imong part. Paminawa pag-ayon eh, tanawa na ko na eh. Ingon siya sa verse 16, karon unsa may akong ikatandi sa mga tao ni ining panahon na, karon inilasyon na. Masalaon mo na ito. Mutanaw kas pag kinabuhi sa mga tao, mga pamatasan karon sa henerasyon karon. Unsa may atong ikasulti? Kasagaran karon, kwartang yun una. Kwartang yun ang una. Mabita na kung maghisgot ka bahay mga networking, tagpila ang kwartang mahimong income na ito, anak. Grabe, babad yun ang panahon diha. Pero pag subay na sa mensahe, Ginoo, lisod yun na kayo. Lingon diha. Sama sila sa mga bata nga naglingkod-lingkod sa mga merkado, immature. Mga bata, immature, naglingkod-lingkod. Usa sa mga pundo, sa mga padula, musinggit, ngantos lain. Nagsininggitay na sila, mara na sila. Nga na lang ilang dibuhan. Unya, mitugtog kami awit, or mitugtog kami para sa mga kasalapan, wala kamumusayaw. Muna yung gibuhat ni Lord. Gahimo na siya, o tanapagi yan ang gibo, pero wala yung response ang iyang katawan. Sunod. Nanganta kami para sa lubong, apan wala, wala mo, muhila. Eh, ang tanang gibo, sagi sa Ginoo, pero wala yung response ang tao. Nausahay mga John, pag na yung mamatay, moray okasyon nga na makadungog og pulong sa Ginoo, wak pag yun muwali. Muna gingon niya nga, nag-awit na may og awit para sa patay. Wak po'y nagwali, wak po'y namuhan, wak po'y nag-response. And sunod mga insuring siya, nag-awit po'y may kanang kalipay para sa kasal. Pero wala, yun po'y nisaya, wak po'y response ang katawhan. Uga kayo sila, patay kayo sila. Ya, usahay mga igsuon, kamantay ka, oy, may mga teachers dire. Eh, ato mga teachers nang ugat nag-ayog tudlo, pero ining exam habong. The same thing sa batiyon sa magwalanis pulong sa Ginoo, tama? Nga ang imo nga part imo gibuon, magtuon ka, muapo ka, Lord. Pero ang mamina, wala na. Kaya ining paulit, ito ah, pakasala gihapon. So ingana siya nga, ingana ang mga pagtudlo nga ato karon madawat mga igsuon gikan sa atong buhing Diyos, tanawa. Sa verse 18, miani si Juan pagpuasa siya or napuasa siya, wala minom og bino og miingon sila, giyawaan siya. So ang namuhat sa kabubuton sa Ginoo, maoy ginaaway, maoy gika, sa ito wala, maoy gikasukan, maoy gina muna yung ginakontra. Muna pamilyar kayo ni na maigot na suwanay masukot ng pastor o sa nagwali. Muna yung mga nita mga suko kung ato sa gawas. Mga istorya sa gawas, na? Ang pulong na inoong makahatag na itong kinabuhi, mauna inoong against supak sa itong idulungog mga igsumot. Maringon siya ni Anis sa Juan. Ang ibuhat ni Juan, buluhan doon ng iyas pagkabalaan. Wala siya nakikabin sa mga makasasala. Naghimo lang din siya pagtudlog, namunyag sila. Pero gingan lang iwan. Karoon ni Anis ang Ginoo. Tanang mga makasasala, iyang gianto. Bisa ng mga tax collector, katong mga palahubog, iyang gianto.
Hingan na na hinoon si Jacob, hangol, o palahubog. Tama? So asa naman mo lugar si Lord Ani nga ang iyang katawan, dili mang yun makamaong mo response sa bisan unsang sitwasyon na nga himoon ni Lord, ingon nga paagi nga gitawag niya iyang katawan mo alagad kaniya. Ingon sa verse 19, may ani ang anak sa tao, may kawan siya minom. O miingon pa usap sila, tanawa ninyo kining tawhana, hangol siya sa pagkaon o palahubog. Unya, higala pa yun siya sa mga kumbrador sa buhin o sa mga makasasala. Naisumpay ningon si Lord, apan ang kaalam sa Diyos mulo tao nga husto diha sa mga resulta ni ini. Ang kaalam sa Diyos mulo tao. So, kung maminaw tas pulos ginoon, akay igo ko kanunay, akay ako'y gitarget kanunay. Pero ang resulta ana, mulo tao. Bisan na sakitan ka, kung imong i-apply, ang resulta mulo tao. For example, ang iwalay na yung pagpaubos ka mo, kay isaka ko sa Diyos. Kung magpaubos ka, iisaka ka ni Lord. Makita ni mga resulta, inig-isaka na ka. Pero pangandoy na ito, isaka ta, pero di ta gustong mabadlong. Kanang taong mapahitas on, feel niya siya ra insakto kanunay. Di siya gustong hilapta, di pwede nga gunitan ang iyang mga prinsipyos kinabuhi, kaya dapat ma-origine, ma-origine. Kanang na taong umingan na, feel din na nadaan. Napata? So, after this, gisunod na yun ang verse 20 to 24, na? Gisutan ni Lord, kining mga dapit nga gipakita ni Lord dito ang daghan kayong mga milagro. I tell you, paminaw mo kayo ha, kay ang uban rang bagyo nangita at milagro, wag yun nangandoy mga tog langit. Ma-prove ni siya sa John chapter 5 and 6. John chapter 6 and 7. Ng mga tao nang ato kan Jesus, kahit nakakita mo silang milagro nga na si Jesus naghimo o daghan kayong pagkaong, daghan kayong tinapay o isang nakakaon ng 5,000. So mo yung rason na sige silang pangita, munang-ingnan sila sa Ginoo, nakita ka mo kanako, dili tungod kayo nakasabot ka mo, kundili, tungod kayo nakakaon ka mo, nakakita mong milagro, di na mong narbaho, kayo makakaon naman mo. Gisutihan sila sa Diyos na wrong motive ang iyong gihimo na pagpakita nako. Gani, ang purpose na mohimo mga milagro, aron mo to mo na ako maunang ipadala. Pero, to anas milagro ka focus, wala na nag-focus sa naghimo sa milagro. Tama? To anas panalangin ang focus, wala na nag-focus sa naghatags panalangin. Tama? Doon na sa kaayuhan nag-focus. Wala na nag-focus sa naghatag sa kaayuhan. Doon na sa panginabuhi nag-focus. Wala na nag-focus sa naghatag sa panginabuhi. Sa Manila, naglakaw-lakaw sila pero nakita pa sila kinabuhi. Munang hanap buhay ng tawag silang trabaho. Hanap buhay. Nakita mga igsoon. Ang naghatag sa itong kinabuhi mo ang Ginoo. May nungduman ni mo nga ang usang kalanggam wala pa'y pako o balibo na aras sa salag. Di ko mahingog sa kaya huwag kasabot ng uban. Salag. Nga diya sa salag may iso magpaabot na siya sa mama bird na magdalang pagkawal mga wati, mga uod. And kung ang mama bird nakatiman sa iyahang mga gagmay ng mga piso. Unsa pakatang mga anak sa Diyos? Muna ang tanan di himo ni Lord, kini bata ama, wala kini sa kabalo, na ako'y tag-iya sa tanan. Di ako rin panalanginan, di araw mo simpanin ako. Pag panalangin, wala, gilingaw o gayo ang mga barkada. Si Lord, kita lindan. Ayay limot, mambundi ay kanako o panalanginan ka, padadaan kanako kasake, namatay, pagka naman, wala, gihapon. Namalandong sinabuhin na niya ingaw, Lord, mukuram na yung kinabuhin, Lord, basta ilo ako sa mga salang, alagad ako ni mo, wag yun, nag-response. So dead na dead, good sila, tama? Patay, good kayo, wala yung ginawa, wala yung kinabuhin.
And ang kurat, ang puyaw, kung kita mga Kristohano na ang aning gihambon ang atong mga hunahunang kasing-kasing, nga kung paras ginuupatay kaayo, pero naas kalibutan, alive na alive. Uso kayo kanakaroon mga post may igsugon, grabe naghanang manayaw. Grabe sayaw, alive yun kayo silang musayaw. Pero paras ginuupala yun. Luoy kaayo. So there na, verse 20 na ta. Gisaway pag-ayon ni Jesus ang mga lungsod diin, niya himua ang kadaghanan sa iyang mga milagro. Kaya mga tao dito, wala man maghinonsol sa ilang mga sala. Kini may kurat. Kadaghanan silang pagitag milagro. Hingan lang nato, may mga buta nakakita, bakol na nindog, atong giawit pagaling-ganina, ang mga bukol, bubungol na kalakaw. Ang mga bungol na kadungog. Ang patay gibanhaw katong mga demonyuhan na nga deliverance sila. Katong mga hilamat yun na nga ayaw sila. Tanang milagro gihimo niya ang dabita. Pero gisaway sila ni Lord nga naman. Wala na ginulsol sa ilang mga sala. Para asa na kastiguon ka ni Lord. O para kung asa nga pala nanginan kang ayaw. Nga di man po ka mo response. Padadaan o mga pagsulay, aron nga mo salig ginoo, mo doors ginoo, mo tugyan sinabuis ginoo, wag gabon. Padadaan o panalanginan, samot pa yun ang kalimtan si Lord. So useless kayo. And then ingon niya sa verse 21, pagkaalaot ni mo kurasin, pagkaalaot, usap ni mo, Bethsaida, kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo, dito pahimo astero sa Sidon, ang mga tao dito dugay na untang naghinulsol. O nagsulog og sako, nagbulibod sa ilang mga abo, o nagbulibod og abo sa ilang mga ulo, aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Kana bang naata sa nindot nga kahintang pero di gihapon tama pasalamaton sa Ginoo. Kana naata dires Lordes, kana naata dires sa Bohol, walay missile nga nangamang nangambak sa atong probinsya. Pero di gihapon mapasalamaton ng katawhan. Manalikot pa hinoon sa Diyos. Kini may kurat kayo. O niya, ang pagbuhali, ang pagtunlos, pulong sa Ginoo, ang mga pulong sa Diyos, di gilingo. Lipon-lipon ba? O kanang murag? Tinawag yan siya. O pagbadlong, pagbadlong, pagtunlong, pagtunlong, pagdasing, pagdasing. Pero baliwala. Nga naman, dili grateful. So, ingon ang Lord, kung kining milagruhan dito pag ipanghimo aning mga sudara, hayahay na sila na naginulsol o nangalagad na ako. Kung kining ang mga pagtudlo, kung kining ang wali dito paligihimo, hayahay na sila na miya sila mga sala. O, pwedeng ingana, no? And then, padayunon unan hato. Ningot pag yun siya pagsulti, kay kining Kapernaum, Korasin, o kining Bethsaida. Kung imong basahon ang gospel, kining mga ngalana gibalik-balik nga inigadtuan ni sa Ginoo, kinadaghanang milagrong may tabo. Daghan siya gipangimo ani lapita. Pero wala gyud nakapahinulsol sa mga tao. Wa gyud sila ibiya sa ilang mga sala. Muna na akong naginaingon ani nga church. Kung hatagan ta ni Lord daghan kay milagro, panalanginan ta ni Lord og daghan kayo. Bisan sa punsa na tinaw ang pagtudlos pulong sa Diyos, kung imog yung ibaliwala, wala na imog si Lord nimo. Kundi nimo buhaton ang imong nga part. At ayun nun ako, ingat pagyot siya. Sa verse 22, tapusang hinumdumi, nga sa adlos pagukong ang Diyos manluoy pa sa mga taga-Tero o sa mga taga-Sidon, kaysa kaninyo o ikaw Kapernaum. Tira, si Kapernaum na bod. Kini si Kapernaum. Medyo angat-angat ang mga kabuhayan nila. Kuan sila, mauswagon sila nga dapit. Mauna nga tungod kay nag-uswag sila, nahambugiro kayo ning dapita. Kanya aning dapita nagdanas, no? May mga paralisado, may mga buta, may mga bungol, may mga naginahanglan o milagro, nagiminagruhan ni Lord ang dapita. Pero kuman sila makadawat sa visitation ni Lord o sa mga milagro ang ipanghimos Ginoo, nagpadayon, ragyapon sila sa ilang kaugawan, pagpakasala, o wala, yun sila'y pagtuo.
May dakong posibilidad ba nga dugay na tatayo simba pero wala gyapon tanang bato? Sama aning Korasin, sama ani ni Kapernaum, sama ani ni Bitsaida. Nga grabe naghanan na kayong pagtudlo nga gihimo si Lord dito, mga milagro nga gihimo si Lord dito. Pero wala sila response, wala sila namiya sa sala, wala sila na ginursol. Ang Matthew 4:17, ningon dito, unya nagsugod o wali ang atong Ginoong Hesus. Nga nag-ingon, hinursuli o biyae ninyo ang inyong mga sala, kay ni ana ang paghari sa Diyos. Tama? From then Jesus began to preach, repent because the kingdom of heaven has come near. Mo ni unang wali nga nadungog sa Ginoo. Unsa'y pinakaunang word ni Lord? Pag hinursul. Sa matang adlaw, tagahantag bagong kusog ni Lord. Amen? Gipaginhawa pa yun. Thank you, Lord. My COVID. Makadungog pag yun, makakita pag yun. Ang tanang gihatag ni Lord. Pero ang kalord nga gipangayo pag hinursul, wala. Ang ibuhan ba hinoon? Pagsukol. Ayan, tawa na may kita makasala. So diyan ka na ko, dili normal na lang mo. Ang imong gihimo, dili normal na pagpakasala, kundi dili pagsukol. Nga naman, nasayon makasbalaon. Nasayon na makasbulong sa Diyos, imong buhaton, pagsukol na, di na pagpakasala. Kaya ang pagpakasala ka nang wala pa sila diha sa Ginoo. Magpakasala sila. Pero kung nasayot na, kanya mo buhat, pagsukol na na siya sa Ginoo. So, he shall repent. Pag hinursol, because the kingdom of heaven has come near. Doon na ang paghari sa Diyos. So, and then ingon si Lord pagsulti sa verse 24, busa inong dumi, nga sa adlaw sa paghukom, ang Diyos malukay pa sa Sodoma kay kaninyo. Pwede yung paitan eh. Nga mas kaluyan pa ni Lord in tawon ka itong mga tao. Na? Sa Ukraine, kadaghanan dito mga Muslim. Wala pa sila nakadungog og sangyaw nga Jesus. Magkaroon kita gaulan sa ilahang bala o missile. Diri sa tuwa, nakailan ata Jesus. Walay tubig, giulan ta o ulan. Araw na yung pangbukbo sa siat. Pero ayaw huwatang may si Lord, mas naluoy pa siya. Mas maluoy, mas naluoy pa ang Diyos. At yung mga tao nitong dapitang wala na kailan niya ang giulanan o misahil. Kaysa sa aning mga tao na kailan niya, git panalanginan, pero sige lang nasukol niya. Ngunit pait kayo kung atong pamalandungon mga insuon. Munang niingon diya sa verse 24, busa hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom ang Diyos, mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. So kay kanimo man eh, kanako ni og nimo, okay? Kanimo, nga naminaw karun. Chansa, nagihatag ni Lord sa ato ah, nga ikaw og ako, makabaton ining kahigayunan na maghinumsol kita mga iksaon. Amen? Ato ta sa Acts chapter 20. Acts chapter 20, verses 25. Acts chapter 20, verses 25 to 35. Si Apostle Paul, sa iyahang misyon, ang mga kasimbahanan, na iyan ang natudluan na disciple, iyang diyaan, iyang balikan o iyang paluapon. But bisan si Paul, og naasa na yung dapit, madungog niya, na'y maabot niya nga balita, na'y mga sulat nga madawat si Paul, mahitungod sa problema sa mga kasimbahanan na iyang ipabarong. Og ang maong problema sa mga kasimbahanan, mao nga, nanalikod sila sa Diyos. Ang uban na simbahan na imog immoralidad. Nag-imog mga immoralidad. Nagapakasala sila. Mauna nga, si Paul maninguha ngayang balikan ang mga simbahan kay batlungon niya, dasigon, kay kining tao magod o makasala, automatic yun na maluya. Kanyang maluya na gani na siya,
daghan nang pasangin lang. Daghan nang ipamasangin na maumang baming maumang baming maumang baming. Daghan nang kayo pamasangin. So, ginawa ni Paul on the way nga padung siya sa Jerusalem, iyang gihapit ang mga kasimbahanan, ang mga pangulo o ang mga katawan sa Diyos. Kung sa may pangalan ato nila, mga Kristuhan nun, wala to sila yung ngalan nga One Way Disciple Church, Mormons, Iglesia, Katoliko, wala. Mga Kristuhan nun to sila, mga nagsunod sa Ginoo. Ang tawag sa ila, Christian. Wala sila yung mga pangalan na registered sa sect. Ang pangalan nila, Christian. Wala na yung kami una, kami una. O, wala na gabasag Biblia, klaro kayo. Di ba? Salamat ka. Di ba? Okay, napasudian. Ingon sa verse 25, tanawa. Naduaw ko na kamong tanan o nawalihan mahitungod sa kingharian sa Diyos. Ingon si Paul. Ani nga tayo makabalo na si Paul, di na siya mabalik kay last na niniyang missionary journey hangtod na ni siyang kamatayon. Ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Dili na magkita pa pag-usab. Mo ni ang gisulti ni Paul. And then ingon siya, busa niining adlaw nga sultian ko kamo sa walay lipot-lipot na kung aduna man kaninyo'y dili maluwas, ayaw ako ninyong basula. Si Pastor Mugol, wala mo kung may bandunga. Wala mo kung may gitunluan, nga sala din na. Ayan na lang i-blame si Pastor. Ayan na lang i-blame si Pablo. Kaya kigo ni Pablo, isultihan na itong tanahan. Ako nang i-bat-bat ka ninyo tanahan. Na ay dili maluwas ninyo, ayaw na ko ninyong basula. In other words, nakasabot na mo, gitudluan na mo, nakaalagan na mo, nakailan na mo kinsa si Kristo, og naan ninyo dili maluwas ay kon yung i-blame. Muni gisulti ni Paul, nga naman, kay bisan na mga tao nakasabot ng ayo, mamalik lagi sa Egypt. Gikan sa Egypt for 40 years. Imagine sa 100, sa 1 year, pila ka adlaw? 365 days, tama? Unya, 365 days times 40. Sige, i-times niya. Tit! Tanang adlaw, paminaw ha? Sige, sulay, isa tuloy sa lupong niya. Ingnar ko, gnahuman na. Tanang adlaw, doon ay milagrong gibuhat si Lord. Unsa man to? Magpaulan siya o Julius Bishop. Magpaulang siya, mana? Every day na sila yung provision. Miracle to. Kaya wala nila trabaho eh. Tama? Ha? 14,600 days. Kana kada adlaw, gipaulanan silang milagros, you know? 40 years? Pero mamalik, gihapon sila si Jet. Pag-abot sa gutom ninyo, wala na yung pipino. Disirto na yung pipino. Wagod lang may isda. Wagod lang may makaon. Hinduta itong dito Miss Egypt. Kita ng pista at tuon. Sige, rinig baktas. Kanunay, rin kagoon. Hinduta dito sa Egypt. Kay tagay, didyuke, baraha, sabong. Paita ko niyo, kada simba na ito, kasabaan tayo, prayer meeting, haguan kayo, mahuman. Kapoy kayo, may patong sa una, kay lingaw kayong kinabuhi. Di ba? Ayo. Every day sila na ay miracle, pero nangandrin mo balik sa Egypt. Ikaw ka ko, every day kang ipaginhawa ni Lord, pero mangandrin mo balik sa pagpakasala. Murag panahon na siguro tayo ubo ni mo yung ulo ba? Nga naon, paro-paro, ginagmay, kasi na ay naluag, ginagmay. Di sa pansaon, nang yun yung pangitang usaka, bukad, karasun, na mutalikon kas Ginoo, wala mang yung kay makitaan. Kay ang katanang nakasulat sa Biblia, dili man makahatag ni mong kadaot, kamatay. Ang nakasulat sa Biblia, muluwas man nimo, mulipay man nimo, muangat nimo, mulikod nimo,
mo mudas, hindi mo mubuhi mo. And on saman, ang atong nainas, Ginoo, nganong mangluon, magkakabungnaw, magkaliha. Nganong insultuhon man ato siya, nganong magpakasala ng tani. Kabalo ka mga igsuo na ay word na gitawag o commitment. Sa Bisaya pa na niya, pagpakinsaan. Kasi nasa kasal, no? Ay mga saad-saray dito, till death, do as far. Ang kamatayan ay makatulog na po. Kasi manaragi ulit. Hello? So, sa pagkatinood lang, ang commitment lang sa ginawa din nato, ang dili mausap. Ang commitment nato sa usap-usap, eh, dali na kayo ng kabugnaw. Ano naman ang uyab, kinalamian kayong magsinaaray, no? Grabe yun ang mga sinaaray. Katong sa aming papangagit, tanuminig bunga na ito, katanang bunga ng imo ng Diyo. Nga, no? Grabe magsinaaray. Pero ining abot na sa trials, ining abot na sa pagpangabugnaw sa gugma sa usa-usa, mang-give up. That means wala kasabot sa ilang commitment. O may dagong posibilidad na sa atong mga Kristohanon, daghan pa ang wala kasabot sa atong pagka Kristohanon. Ilabinag na connect rata ni Lord kung Sunday. Now, listen to this. Tanaw sa nako tanan ang nasa gawas, paminaw lang kayo. Amen? Ang paminaw, kining atong lawas, ang lawas sa tao, na siya'y 75% na tubig. Pila? According sa study, hindi na ako kag-study ano, ha? Ikaw magbasa ang libro. So sa ato pa, ang uban ana, bukog, uno, doon sa panadiha, naara sa 25%. Kagamayar, ano? So mas dagan ang tubig. O niya, ang 75% anay, buka na ito, balik ka sa 100, muna na, nanasulod din mong lawas. Ang dagan na tubig, anak, nasa ulo. Ayo, nakalinumdong ko mga egzongon, nun ay anak, ang grabe yung musokos, ginikanan, iyang giingnan, uga kagutok! Imagina na, uga o gutok. Ang pinakadagan ng tubig sa lawas sa tao na aso, to correct me if I am wrong, kay dili ko, scientist. So nasa utok. Now listen. Ang advice sa doktor, kada adlaw makaurot kag 8 glasses of water a day, at least 350 ml ang usas sa kabaso. Luminaw mo. Unya, walo ka basong tubig. Ngayon mo ng imnon, pero adlaw Lunes. Amen! Sunod nga adlaw, maugi hapon, Martes, abot og Domingo. Na kung ang imong ginom na tubig sa Lunes, kulang, us-us na daan ang tubig, tama? So muna maglabad ang ulo, anong minaw mo ko ng kadok-atoy? Sunod ni mong inom, pagka Martes, niinom na ka o tubig, tulo na kabaso, mas ni us-us pag yun. Muna nga makita na itong gauga, murata, no? Daling magkasakit, kung sa panadiha. Sunod na pagka Merkules, kulang yako ni mong tubig, di inisamot o us-us. Sigarilyuhan o imnan pa ni mong pino, muna ni us-us o gayo. Reklamo ka, sakit? Kung sa gawas kiliguan ang mayno sa sunod, wala. Ang Biblia nagsulti, kung sabto na to, ang pulong sa Diyos, espirituhan ng tubig. Sa Domingo puno kayo ka, kaya las 12 na umagwalis, pastor, di ka pwede ang paminaw. Pero Lunes, wala ka nagbasa ang Biblia. Usos, di mamating wali. Usos, di mampo, usos. Pag Martes, wag ako ibasa, wala yung paminaw wali. Usos. Pag abot ang Merkulis, wala'y basa, ni abot na lang sa Sabado, ni us-us ng taman, uga na kayo ka, inig ka Sunday. Muna inig simbas, ginoong, nga na lang, wala'y kalipayon ang uban, grabe ng tandog si Ginoong.
Why the awit ka pray na gani ang uban? Kay lami nang tandog Ginoo. Lami nang i-pray sa Ukraine, lami nang i-pray sa Cagayan nga giawas og tubig. Lami na kayo ni ampok bisag asa. Kaawit pa gani na. Because every day na sila in tubig. Na nila ang pulong sa Dios. Kani ato, paminaw mo, for 3 days si Abraham, mupano, padung sa dapit, kagitawag o muraya, anak, napita mo sa kapagbukit, arong simbaho ng Diyos, kita, kinadulan, napatay motor. Problema kaya po ni Lord? Kani ato, walay Biblia nga nasulat. Walay Biblia. Mangita sila mga magwalali mga propeta sa Diyos kay may gitagaakalam niya maminaw sila. Karon na sulat na ang Biblia na aral, birahon na lang ni mong basa ko, hindi, yapon ka matag. Si Lord, yapon yung problema, yapon si Lord. Naana na to ang problema. Naana na to. Naman to yung upat, mga igsoan ka nang itawag niya. O, kung sa to? Headache, dizziness, migraine o vertigo. Muna yung mga sakit sa ulo. Sakit sa ulo. Ah, kanak ko ng mga tabian, sige magsakit ang ulo. Ala. Kaya every time na magsulti ka, galabay man o fluid, naglabay man ang imong baba o tubig, di lang di mo makita. Tulog, kauras mo sinulti, di ka may nagtubig, laban mo ulo. So, headache, no? Sakit ako mo ulo, away tubig. Migraine. Di po kabalo si spelling daw kung nas migraine. Ha? O siya ito, dizziness. Kailang mo lang nalitong. Ano sa ba? Vertigo. Di kabalansi. Alam mo, maluka pa vertigo. O patro mo na. Ang resulta na siya sa kakulang o tubig. Boto nga ang basic. Kada adlaw 8 glasses of water. Kung dapat palang anak, mas masubra pa anak. The same thing sa pulong sa Ginoo. Kay kanang tubig nga para sa panglawas, importante kay aron ng lawas, mufunction siya nga nindot. Atong spiritual nga pagpaglakaw sa Ginoo, nindot kayo kung natay pulong sa Diyos. Amen. Palakpakan na ito si Lord, anak. Pero ang problema, kanunay katak. Wala na ganita na kainom sa spiritual ng tubig nga mga pulong sa Diyos. Muinom pagyutang. Pastor, hindi yun mapungan, Pastor. Hindi na ako, alin din, kadagan kayo wala. O well, mas mo to. Dali, automatic. Automatic na. Maminag yun mo tayo, ha? Tignan ko rin, igoan yun. Di na yun ka masimba. Akan, sinaputa na. Wala na, hindi yun sa Bible. Malaga na kita sa Ginoo. Siyempre ka hukom ni mong waman. Malaga dito sa Ginoo. Now, sa atong ginabuhi, pagkulang kanunay ni word ni Lord, magka-problema kita. Ni muna nga, gidasig ang kadaw sa, nasamtang na ikay gayunan, dawat gitas mitay pulong sa Ginoo. Amen. Na, arita pa gayunan natin eh. Kinang ingon niya nga, huwag doon naman ninyo dili maluwas, ayaw kong basula. Nasayon si Paul, ng kanyang mga tawanan, nagdawat si Ginoo. Pero nagdawat-dawat, radi ay, huwag mo nabuhi ang sala. Kung ikaw ba ka pungkong o sa kabutang, kanya mga ayaw kaglain makadawat ka, asa man itong-tong sa ulo? So dapat walay sulod ang imong kamot kung mga ayaw ka. Kabantay mong anak mo, 100 kong kwarta, tagawahin kong kwarta. Pero sa iyong kamot, nakay, 100. Ayo, tagawahin mo na. So dapat walay sunod ang kamot. Kanapit ang iyong kang nito, kang nidawat sa Ginoo. So walay sunod, wala kay salang nagigunitan. Aron nga nadawat, gindi mo siya sa tinuray. Kay hindi mag yung mga tao nga wala kang tinuod, nagdawat sa Ginoo. Mao naging ginawang niya po sa Pablo Storia nga unani niya, dili maluwas, ayaw ko niyong basula. Gano man, buhis buhay si Paul na nagtudlo. Ang sabi pa niya, lahat ng lungsod na papupuntahan ko
Naghuwat na ko dito ang latigo, ang prisuhan, pero di ni mo matin ako. Basta makatudlo ako, makawalir ako. Lahat ng struggle, pwede, sukot ko. Basta kayo makatudlo ako, makawalir ako. Karoon nakatudlo na, nakawalir na, nakasabot na mo kayo. Kung naan nyo di maluwas, ay ko i-blame. It was Paul. Nga naman, tanan na effort, yan ang imo. Padayunan sa nato, ha? Kabantay ka, atong aritas mga anak, ayaw makagool nga nung kanunay na akong isulti sa imo, ha? Kana bitaw, inikabot na niya sa panahon na nakaisiyang ka-anak. Reklamo, sige, Trice! Trice, Trice na! Inya kalisod kang pangitag trabaho. Ayo. Ya siyempre yung mga asawa din puto kang pangitag trabaho kahit siya man nagigabantay sa mga anak. Kaya lisod mga pangitag trabaho, gani maglisod po ka o padala nila sa iskulahan. Pwede magaling, usado ha. Ang uban patrabaho ni mo, pero matabang gasto. And then mo ingon kang si mama, mamog si papa sa una. Wanang kong tagaid, tag 500 ang adlaw, arong magtinagroon na mong iskwila. Uy, paminaw. Ang isultian di kas future, ha? O, balik na ta sa itong panahon karon. Karon na tayo, tanan na paagi, himuon si mong kinikanan. Wala siya, ikaw pa iskwila niya, wala siya kwarta. Munang mudong siya dito sa prayer meeting, umuingon siya nga, tapos ginulohon ang akong anak, salbara ha? Nasa kisa po siyang pahagi, ginoon, makahumang iskwila akong anak. Okay ba, Lord? Diba ba? Munang siya nga, umuingon, ginoon, tala niya, ginoon. Munang pag-abot na sa panahon. Masaya ka na ito, mga ginikanan, may muna rito nga. Kung na, magkalisod, gisoy mo mga anak mo in the future, wala na mo ika-blame sa mga. Kaya tanan na mong himuon. Kamu po, tanan po yung himuon. Para sa barkada. Para na kaugalikong kalipay, karoon lang, kabalo mo, balak mag-struggle ka, karoon, halang tuon ko ka kayo. Balak, listen, halang tuon ko ka kayo. Kaya nagabot sa panahon, ayahay ka. Pero bawala ka karon na sigurado yun ka. Kung matanaw na naas mong tapad, tapi ka inang pagmata na. The same thing sa gisulti ni Paul. Tanang gihimo na niya, mananingon siya na, huwag na ninyo di maluwas, ayaw ko ninyo basula. Naara ba po yung mga nagwali karon na ang kaluwasan ko ng relihiyon? Ay, nako. Nga mo ingon na yun, mapa-enroll ka aning among relihiyon, brah, maluwas na brah. O nang uban, pabaptize, pagbalhis na yung siban, pabaptize, balhin po na yung siban, pabaptize. Tanan, pa-enroll. Nang isulti na sa Biblia, there is only one God, one Lord, one baptism. Ala, tanan, pabaptize. Kaya basi walay power itong dito una akong baptism. Basta, hindi ay. Hoy, katingin mong pagbabaptize ka ni ato, di ka seryoso ato. Ang pastor na nag-ampo ni mo, seryoso. Grande kayo na sumundor ba? Padayon nun sa natong basa, kaya malangay tagsamot, ane. So, ingon siya, ayaw ko yung basulang ano sa verse 27, kay wala ako magpanukos pagpadayag ka ninyo siya sa kinatibuk ang katuyuan sa Diyos. Ingon si Pablo nga, wala siya nagpanuko. Kanang basig mga suko ni sila makadungong aning awali ba? Wala kayo nga na si Paul. Kung nami ang wali, halawali. Kung sakit ang wali, halawali. Kabalo mo? Pag suguon mis ginoo nga kiniiwali, mag-alangan ni na akong kasing-kasing, oh, mas masuko ng botohan ni siya. Jimar, maigo ba? Ako rin ba siya ay awayon, Lord? Pero, asa ka nito? Itong Ezekiel 7:8 ba ito? O asa ito? 2:7? Ningon siya nga.
Iwali akong pulong. Mamati sila dili. Manipay sila o dili. Masakitan sila dili. Iwali na yun. Sa langtod ng pagkasulti, kinila yung magsertas pulong sa Ginoo. Buhang tulog ko na ito. Wala na nag-uol sila na mauli. Basta kanya ikaw nagbuhat, kasi gibuhat sa Ginoo, lipay ka. Hanan na sa'yo tapay na ayaw kag-uol mo uli, brad. So, but speak my words to them whatever they listen, whenever, whether they listen or refuse to listen, for they are rebellious. So, ipasundin yun ang pulong sa Ginoo mga Diyon. So, wala ako nagpanuko, ingon si Apostle Pablo, sa pagpadayag kaninyo sa kinatibuk ang katuyuan sa Diyos. So, ang nihas Biblia mga Diyon, tinitanan mga katuyuan ni sa Diyos. Kabalo ka nga nung magpakasala pa ta? Ayaw. Kabalo ka nga nung, ayaw ko, di ko maingon nga magpakasala ta. Kabalo ka nga nung tuyo na to sa pagpakasala? Tungon kaya nga, tungon na una. Maluloyon mo ng Diyos mo pa sa'yo. Lord, abitaw si Lord. What if sa pagbuhat mo na natigo? Awayo na po ko anis ubang mga doctrinal preacher. Luwas na ko, ito ang dawat! Mana na po sila, no? Bakumbang minawa na ito kayo ni. Eh. Ingon man ang Titus, ang grasya nga inyong nadawat, nagtugmod kaninyo sa pagbiya sa katautan o pagkinaboy mataro. Di ba? Muna, imposible kayo. Medyo ko nga ginawa na itong ginawa. Pinbagal na pagpagsara. Kinaimposiblehan mo na kayo. Mauna nga, kinahanglan Diyod na masaktan na itong ayon ng mensahean karon. Amen! Ingon diha padayonon ako. Sa verse 28, bantayin ninyo ang inyong kaugalingon o ang tanan magtotoo magitukyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. Mao ni ang problema. Leaders na gisgutan ani sa panimalay ang parents. Ingon diha bantayin ninyo inyong kaugalingon o kinsa pa? O ang katawan magitukyan sa Dios diha kaninyo mo nang ayaw mo ingon himantayon makawaston. Ayaw ko ilap ni Pastor. Kay sugo, mas Ginoo ang bantayan. Di man ni pareha yung koy, na kung Ginoo ang biyatan awaw niya, kay basig masuno. Agitan, awag yun niya. Sunog yun. Tanawag yun niya ang ninong ka. Ang gitan ang na Ginoo ang, gitan na awag yun niya. Nasunog. Kailan mo kailangan ko tanawa? Gitan awag ito. Pero nasunog man eh. Huwag kang kaniingang talawa o niya, luto na ako, hay, kayo. Ay, asahin na data. Asa may gusto niya, kanang igor kang walihan, di naman Diyos ka ba lumon? Ang lami, ano ba kayong paminawang wali mga Diyon ka ng kabahig mo na langin? Kabantay mo? Woo! Amen! Lami kayo? Kanang mag-ampo dahil ka, magamit dahil ka, powerful ka yung versikulo. Mahingon na ikad, Lord, nagingon ka sa imong pulong, Jeremiah 29:11. Ang akong mga plano kaninyo mo mag-uswag ka mong kinimala ko. Pero imong binuhatan, padang sa kalautan, tama? Kanya, paampo-ampo, gamit-gamit pa verse. Huwag ka nahilo. Gamit ang verse. O niya, maingon na ayon ka, Lord, nagingon ka, Ginoo. Nabisa ko sa'yo, kahigayon na lang nga mong mga kamot. Imong panalanginan. Ay, naunsa. Klaro ko na itong mga isuot kay ang atong Ginoo, gibuhat naman niya ang tanan. Kita na lang po ay mag-response. Amen. So, ati man na usap ang mga simbahan sa Diyos. Muna, pakunti-kunti lang. Now, tanawa rin ko na eh. Pwede man nato nga ato-atoon lang tanan. Pero kabalang mo, bisan sa ginagmay, panggaslak, pag-isnakras, pastor, rato, kasa sila. Ato ang ginasiran sila. Gagagmay lang yung kayo. Bisa, tagtumag, late ko lang. Bisa, do? Ha? Kay na amay pulong sa Diyos, nadili lang atong kagalingon, ato ati manon. Diba, ati man na po lang upang usap ang mga, ang simbahan sa Diyos. Ako ang usbubasa. At imanausap ang simbahan sa Diyos. Amen? Ako ang usbubasa. At imanausap
ang simbahan sa Diyos. Murag nanay na kang gets ani. Sige lang atiman sa itong kaugalingon. Sige lang atiman sa itong simbahan. Ano sa nagkaroon sa church? Nga na iya pinaagi sa dugo sa iyang anak. So ang church daw mga igsoon, naangkon sa Diyos, pinaagi sa iyang dugo. Dini pinalit o kwarta. Ang church dili niyo kwarta mo hinungdan. Kaya kung kini nga church, kung kwarta mo hinungdan na ni, magtuko na lang ng hardware. Magnegosyo na lang tatanan. So ang church mga igsoon, ang hinungdan na ang dugo sa itong Ginoo. Munang dauton nila ang simbahan kaya wala sila kabalo ang simbahan na tungod sa dugo nga miaga sa cross. Sa verse 29, naibalo ako, tanawa, muna lagi na nibabay si pastor. Naibalo ako nga inigbiya ko kaninyoan, haon kamo sa mapintas ng mga lubo o wala sila kaluoy sa panon sa mga magtotoo. Muna, akong gusto mga igsoon, galing sa akong wife, ako sabihin na, wala man ko nakabalo, gagmay pa itong mga bata, it doesn't matter. Pero kung sakaling-kaliton kong tawag sa Ginoo, kaya mo balihin akong citizenship sa heaven. Doon man akong citizenship. There is a Pilipinas o dito sa langit, pero ang mong ipuyan sa pagkakaroon, there is Pilipinas. But someday, ang tawag ko, muna naingon ko sa iya nga, pagkuhan nyo ka, kaya mustan nyo ka, wali nyo ka. And then, kauna-una na ko siguro pray ni Lord, na Lord, kaya ka nang, huwag ka kabalos planos, ginawingan ng Ecclesiastes, maguna-una, magyuka, ana, kaya maalaman man tao, maguna-una kalipay, maguna-una kamatayon. Ayun. Sa, walay ka alam ang tao, maguna-una, puro na kalipay. Ang tao, na maalaman, maguna-una sa maabot. So, usan ni anak, kining kamatayon. Nawa ko kabalo, mga igsoon, pilaray akong edad. Muna nang pray ko nga, Lord, pag gusto na ako ginoong at 33 ko karon, mo times to pa ni, o tunga. Times to tunga, 33 plus 33, 66 plus tunga sa 33. Ah, times 3 na lang. Muna akong pangandoy, pero kung kuhaon ko sa ginoo 33 ang akong edad, di ko kabuot. Muna nag-pray po ko sa ginoo, nga Lord, panangkat di mo kong kuhaon, usara po nga naa sa church, mapuhi mong gamitong magpastor. Kaya siya nakabalo sa dagan sa ministry, siya nakabalo sa atmosphere. Siya, imagine ang region, dito sa Subugon, reklamuhan ko dito sa church member. Ang ala, so, kami nirigay mo raming praktisan. Halos kada bulan, tulog ka bulan, upad ka bulan, ilisa na po may pastor, pulihan na po. Ilisa na po may pulihan na po, ilisa na po, pulihan. Nya kay na amin mga pastor nga igsoon nga anang magpakaon buras ka. Kagets mo? Na? Muna mo ingon ako ba? Hala, diha sa kortis, hingaon na baka ayaw ng mga karniro diha. Walihan ni Pastor Alwin o 10 minutos nireklamo. Na si nanay, alay sa gilid, di ko si nanay. Nabitin di ko rin. Na, di ba? Mama ako po tinog, no? Tinood mi daw, nainumdum ko ani dito sa titata. Kaya may service dito o Sunday evening? Nijoin dito si nanay? Bumuro mo kayo ang wali, yung si nanay. Dili, nanay si Ding, si nanay, nandito sa likod. Nanay siya, nabitin di ko rin daw eh. Nakulaga. Nakamagiging nga lang na tao. Na gusto siyang ka nang mamati, gusto puno, gusto balag, sagpa, sagpaon at sahon pa. Masuhon pa, gusto mo yun siya nga lang puno. Na gusto na ko, nag-pray na ko, nang nag-train ko, nang katong akong giingnan nga pag-andang kay pawalihon ka na ko, sigurado yung kang mag-andang ka, na digo ka na ko, pabao ka na saan. Ambusan lang ka na ko. Kay simba ko, Domingo man ron. Di simba ko. Dili, oy, narong putang gamit ang simba ko. Pagtawagon na ta ni Lord, daghang maka tudlo. Naapa mo? Kay lesson mo ko na ato, tas kawas manong ha? Muna sinama na itong hinlo. Paglain ay musunod, okay na, okay na, okay na.
kaan na unsa na. Gusto mo king anak? Isod kayo na mga igsoon. So, ingon siya mahibalo ako ng inigbiya ko kaninyo kuhaon kamo, no? Anaon kamo sa mga mapintas ng mga lubo. Wala sila sa iluan sa panon sa magtotoo. Isod kayo yun o guway magtudlo ni mas pulong sa Diyos. Ang muanha ni mo mga lubo, mga barkada ni mo, mga tentasyon, sigurado yung kang matukob kaan. And then, ingon diyan sa verse 30, may pipilaw niya ka mga tao diha sa inyong pundok na manudlok baka aron pagdani sa mga magtotoo pagsunod kanila. So, naadaw mo sulot mga intel. Kabalo mo nga nung ang NPA maglisod yun silang penetrate. Maglisod sila sa ilang mga liho. Because aning trabaho sa intelligence. Kini mga intelligence, intel ba na? Kau na? Intelligent. Intel. Kini sila, grabe sila utok. Imagina, nagsweldo sila sa Philippine Army pero tuwa sila ni kuyog sa NPA. Naada na yung Philippine Army. Philippine Army na nagsilip. Nga naa sila isakot, atuan ang kuyog sa mga NPA. NPA po siya katayang. Pero inigira, hapara ka haayog pabuto, kaya maigoglo ka. No? Ikaw ay unang dagad. Sige, nagsilip ko yung kuyog. Pero, for how many years? Hindi mo nga sampan. Ang NPA po, iskwila ang army. Napanila po silang tao, nga mo training nato sa army, makamuto yung ilang intel. Hawa ko niya, kaya namin operasyon niya. Lukutan yung mga trapal. Pamahawa mo ayaw mong bilin bisan upo sa sigarilyo. Kaya mo anak niya. Why much, no? Well, ingat ako na iso. Nabot yung tadi, ha? Nalimot ko na nung nabot tadi, ha? Pamauli sa tatri. Mga na ito may pipila ka mga dinik tinuod na magtotoong musulod sa inyong pundok. Unya manudlo sila o dili mao. Munang og naa gani ninyoy mohonghong moingon nga pastor. Ingon ba si kuan pastor nga ugi ra kuno? Ugi ra kuno na pastor. Kaysa ilang kyoek sa una. Kaysa Biblia kuno pastor nag-ingon. Review ka na din so og naay mga ingon anak mga igsoon. So papantay kayo kamo o ginumdumi nga sulod sa tulog katuig. Gitambagan ko ang matago sa kaninyo sa adlaw o sa gabi iuban ang mga luha. Tinood? Tinood yung gibuhat ni Paul? Kinimang yung nakay komisyon na magwalis pulong sa Ginoo? Pwede naman natin mo silang walihan niya, pabayaan? Mura na ka nagasabot na oblisod at ito sa tulukan. Ah, manubo mo, tubo mo. Okay, di. Mahala mo. Nga na, no? Pero hindi ba na siya pwede? Humani mo matulo po ng sinunin na po ito ni mong bubuhan. Ang po ni mo ito. Lord! Ingon kasi mo mga pulong Isaiah 55. 10 to 11, di mo balik ng kawang. Buhaton sa imo mga pulong ang purpose. Nga nung imo itong ipatudlo, Lord, palihog si Rekrek, Ginoo, tanduga. Lord, ito mga pulong, patubuha sa kasing-kasing ni Angelo. Ingon si Paul nga for 3 years, giwalihan ka na ko, gitugduan ka na ko. Munang ingon siya sa previous verse na huwag na ako niya hindi maluwas, ayaw na kanyang basula. Pastor, si Kuan, grabing pabadlong. Ah, hayaan mo, pangita o bakong kalab. Ano mo ka na siking naugtas, anak? Magkakanunan, pabadlong. Pangita, kalab. Tawa pa niya sa Ginoo, wala pa kita sa ngayon, dadaan sa Ginoo. Kaya ka lang magpabadlong. Tandugo na ni Lord, mamalik na sila in the future. Amen? I-pray na natong alon. Padadani mo mensahe, bisita o rin mo, siyaan sa pulong sa Ginoo, ikaw na. Ayaw ka-stress o ayaw ikaw, may natukok na diyan.
si Lord mag-apas man. Lahir naman mag-apas si Lord. Paminaw ha? Si Lord pag mag-apas. Unsa to yung dala? Salmo 93 verses. Unsa yung dala? Sungkod o bulan. Sakit na bagay ng ulo mga egzon. Magkawitan sa sungkod niya bilahunta. Gikan sa sampinit. So naikapira niyo mo. Napay sampinit kagagunin. Sakit kayo. Ining nakagawas na kasampinit. Lato sir, bayo ka. Diba? Even when I go through the darkest valley, I fear no danger. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Na ay punalog sungkod. Nagamiton si Lord ni Jesus. Manak, natin mga kaigsuunan, para yung nagyutak ang po kay ang Ginoo manggo, dili niya gusto nga nasa mga kaanakana, mga batuyang sa kaugalingon, mga disgrasya mo ito, mga egzon, magpatuyang ta. So pagbantay kayod ka mo. Niya sa verse 32, nanamilit sa mga egzon sa pag-ingon, o karon itugyan ko na kamong ato sa Diyos, o sa mensahe nga, sa iyang grasya. Makalikons niya, makahatag ka ninyo sa pa, sa mga panulundon, nga gitagana alang sa tanang katawhan, nga iyang ibalaan. Wala ako, maibog sa salapi, bulawan, bisti, o bisan kinsa. Muna yung pinaka, no? Bisti ni bisan kinsa. Muna yung pinaka danger na ito, mga sulugotas, Ginoo. Kanang nang after kang mga butang aning kalibutanan na maglisod yung kaanak. Because, kita mga Kristiyano, kinabuhi mong yun yung atong ampingan. Alag man yun yung atong ampingan. O niya, kung magsubon na kagkaanod aning salapi, bulawan, bisti, tanan, awa na. Mubitang, o kung sa'yo kabubuton, mo yun na, sa'yo mong pag-ampo, Lord, kung sa'yo mong kabubuton. Kami ganin, nag-premi. Lord, hinduta, ginuunay, sa'yo gamay lang yun. Maka nang di matuluan ang mga anak. Ang mga isuon, ako'y share. Tara. Atong usang gabi, inihunat ang ulan, Mark, Webes. Webes, sa gabi, kusok kayong ulan, mga 30 to 40 minutes. Kusok kayo, tama? And then, si Kizaya, naa sa kwarto, na, di ako na kay Balunga, trumag yun eh siya sa bagyo. Kay naa siya sa kwarto, gisigisaging ana, dayong nipadaplin siya dito sa gilid, nitalikod siya namo, kay dire, ga-prayer man ang mga mama, niya, si mami na dire, di, ako, kagunit ko itong gamay, niya siya, kahigda, gayon mong katas, di ba mo siya, nipadaplin dito, niya nitalikod. Siya kayo niya mo doon niya ningon siya, Lord, maukap na po di rong akong sin. Cute kayo yung ampo, kaya ipaukap yun ang sin. Nga naman, ang sumpay niya, in Jesus name, amen. Hala, ipaukap ang sin. Moto nga, nigawas na siya, kay naaman si lolo niya, diri sa gawas, o si lola niya. Moto nga, apuhan mo yung taong dito, nga lisunog niyo, naog siya kahit ni dugdug naman ni kurat naman din siya kayo naog na po siya niya dili na pagyo ulan ra grabe yung kayo pero at least nagkakuhan ko nga ang bata tamako na yung mapo Lord maukab na pa doon ang among sin grabe kayo lang lahit bitaw kana itong mga anak ng isoon ayaw yun ang iyong ibilis balay ikaw musiba ayaw. Ang mga bata na to, magtubo sila sa church. Na? Kani, wala ko nakabantay na yung anak dahil siya ka-observant, kinagrabihan. Kagabi ega, meeting the way, ang mga music team, malapractice meeting sila. Niya kami dyan sa gawas, magpaso-paso, kaya ka ng bata, magot, o di niyo may paso-paso ka rin gawas, magsinihila. So yung paso-paso, kuyo po siya. Niya, nangat na may bless the Lord, oh my soul, dayon, the sun comes down, it's an up. Oh, mau na? Ha? Comes up there. Comes up, it's a new day dawning. Ikanta ko, ana. Balungon ko yan, daddy. Ayaw sana na ikat ang ingana, daddy. Gusto man. Ikat ang ingana. Sinyas yan ako, ingana. Yan na dugay ko. Wako ka, Gins. Ikat ang bless the Lord ba? Kuros na iyang ipasabot. Kaya ang mag-leader yung praise and worship, pag mukuros sila or mubalik sila o bridge or mubalik sila sa verse, naaman sila yung action. Huwag ka nang kuros, iha naman.
Mupan sila og literacy sa ilang kamot aron makabalo ang team nga mukuros di ay wa magugo ka gets. Gasinyas mangyud si Isay nga si katud and bless the Lord ang kurus di ay may pakanta. Nakaingon ko lang, gabi ko din bataga, observe ko di ay siya. O kana mo ay dako kaya na akong kalipay o pusalamatan doon sa Ginoo. Kaysa atong mga balay, atong mga ipa-observe ang mga bata sa magtungits, sa magdulag baraha. Sa itong mga balay, ipa-observe na ito sa mga bata, kanang atong ang maghapir-hapyo, tas manok, magluwa-luwa sa pako sa manok. Magbay-bahig atong 7 times na tuktukod. Ang ma-observe sa itong mga bata sa balay, ka namang sige, nagdungaw ka ng tape sa sweatress. Nga na dito na naglayo ng numero. Pastor, gawa na ba ako ng nugaro ni undang ng kupastor? Muabay na lang. Pinamay mo pa niya, orintan, isitaan na kay Jesus ako. Ayo. Ilang target na? Ah, sige, sige. Muabay na lang. Kay ni undang nagpanugan. Oh. And sa verse 34, kamu mismo na sayon, nakining akong mga kamot, naghago, pagsanggap sa tanan, nagikinahanglan na ako o sa akong mga kauban. Verse 35, diha sa tanan, na akong gihimo, gipakita ko kaninyo, nakinahanglan kita maghago, aron pagtabang sa mga maluyahon, uban ang pagpahinomdom sa Ginoong Jesus, labaw ng abulahan, ang paghago. Uban ang paghinumdum sa Ginoo sa Ginoong Hesus, labaw nga bulahan ang paghatag kaysa sa pagdawat. Akoy! Dara! Mga Kristiyanos, Lord Jesus, nung amin! Amen! O paminaw ha? Yun, mas labaw kabulahan ang naghatag kaysa ng dawat. Pero kabantay, taganahan yun tang magdawat. Masoko, kaya tanit ang kadawat. Klaro kayo, misinisyo, pero masoko din kadawat. Manong wako natin manong magulista samot na ron leader man ka manong wako naman tagae ako mga edsoon kalian ko rin parang nadas daplin nadas daplin tong lista ay na kung ipakita kanan listahan ra ay listahan atong listahan ay listahan dapat. Ipalista! Ayan na lang, kay makuwanta, nung kompromiso. O ka na, kabahin na siya sa food assistance. Ayan siya. Makitaan niyo ko anin, kahatag mo, kasapaan niyo ko anin. Na? Hindi na ko ipakita. Na, listahan! Pangalan, simple number, barangay, municipality, sinito. Election mo! Pastor, ilista na yung mga sato. Sato pa, na ay, o na ay mayuhon, may brawat. Balag masuko ka na kung hindi ko mag-lista-lista direk. Balag masuko ka. May pa sila ay personal mga rin. Timing mo na Domingo. Atong patindogon si maabot na tong congressman Bernabe Binyas. Mani atong bisita, salamat kay sa inyong pag-atin sa among. Nga na lang, pwede na lang. Ninyo ko may ngayon, suporta rin ninyo si Bernabe. Number one sa baluta. Nga naman ang simbahan ng iwalianis si Kristo. Ang gobyerno sa church is unsay isulat sa Bible. But ako lang po mo, lalayan man tag opinion ng uban, mingon nga pastor, pwede ba na i-Kristuhano mo daga politiko? Pwede ka na kung ino din, pwede. Pwede po kung ino din, pwede ha, tama? Nga naman, magdipindi mo na sa rason. Kana sige kang reklamo, kurapa po ng gobyerno ha? Nga nung nagbutar, magandiyan din i-Kristuhano. Nga nung nga nga magibutar niya, wala espiritus Ginoo. Or, magliklamo kang kurap ang kainin gobyerno. Oh, sa iyo
ka og galingon, kung mas naman ka, o ikaw may nahimong presidente. Kung di man galing ka, di man galing ka kura, mo kay nabuhat, moro mo na. Na? Makaingon ka nga kura, for example, tungkol tag gym at sentro, pilay budget, 5 million. Ang isang example, anak, basi kaingon mo, kihaan noon ko ano ron. Aritas na bus na lang. Or aris likon, magtubod ang gym. Kana, may praise God. Anya, mo ingon na dahil dito nga, kay muagi pa man na, dagan pang agian ng kwarta. Nikabot sa inyo ha, kasardinas na lang. Kapaita, no? Dagan pang agian. Unya inigbidding na, paminaw mo kayo arong mga makasabot, sige lamang mo paghukom, kurakot, kurakot, kurakot. Inigbidding pa na, ang mga kontraktor mong langoy, mangday. Mungo na sila, pila may budget? 40,000, sige. Kung ako'y imong, ako'y trabaho anak, ako'y matrabaho anak, kuhaon rin ako na o 35 milyones, ang 5 milyones imo ha. Labi kayo no? Lain na pong kontrakto. So, ang asa nila ang mudaong anak ni Biling-Biling, dito na dahil na ay komisyon kanunay. Ngunang pagtanaw na ni Mr. Sultan, sa maning nakuha, budget, manong imana, raman. Alam na this. Napa mo? Napa yung mga trabahanteng kadula? Oh, karon. Nananaw ng galimis sila sa live. Ako na yung isulte. Church sa pila, building. Ako na yung isulte. Kinatakuan sa budget. Pero ang nanagtrabaho na nagdula. Ang mga mason, wala na yung mason, naglingkod na sila. Kining niya ang mga labor, may ipapractice. Pag naa ang amo, naa ang tagiyas building, wala sila may maningkabot. Maumat din na hitakuan to. Eh, sulayag so sa'yo. Alam na si Kuya Junel, nakadong na dito. Imo sa ita na naang halige? Murang chocolate health, buhol ka tinuro. Pero pinatagilin lang, hindi na yun lang. Nga ato na kasasunod, tanaw ka, ang saan yung kisami, gabawog. Nakadong na dito na Kuya. Moto yung naitabo, mga izoon. O niya, ang pinakanindot, kanil pagyo. Kanil. Naka-attendance dito, niglakaw na sa magbantay, ay kasagaran sa mga panarbaho, nang lingkod na ang uban na mauli. Pag hapit alas 11, hapit alas 6, mahalik na po. Di kayo, huwag na nagtrabaho. Samot na kay ang huwag na kay pabantay yun, niya makompromise pag yun ang gabantay, nadiha na. Dulaan yung taman. So muna yung maitabo, mga isuro. Muna, sa Bible, gisulti na gani din yung abisan ang korupsyon na agina, musulod yun na siya sa buluhaton mga itsun. Napata? Hapit na kumahuman sa usang kauras ng introduction? So, ingon sa verse 36, human gini masulti ni Pablo, miluhod siya o nag-ampo o ban kanilang tanan. Nanghilak silang tanan o migakos o mihalok kaniya ang nanamili. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila makita pag-usap. O niya gihatod nila siya ngadto sa sakayan. Mingawon ka ba? When batanon pa ko nag-assist pa ko sa simbahan. Detma kayo na ako ng mga pagwali sa akong pastor tungod kay ako'y sige maigo. Ako'y sige maigo. Imagine na ha. Manong maigo, makuha to. Layo kayo ang akong gahian. Dumagiti, Bakong, Dawin, Sambonggita. Kaya sa Sambonggita ako nag-ministry. Nag-assist ko kanang among pastor na si Pastor Boyles. So dapat pag Sabado sa morning na anak ko dito. If possible, Friday evening na anak ko dito kay. Aron pagkaugma makapamuhat ko, makapanangyaw ko, makapandasig ko, makabisita,
Karon kay moadto ko Domingo mas buntag. Kay binatan-on lagi. Dong pakog na ay mga prayer meeting. Mudong pakog na ay mga sana niya sa hindi pagyo ko makaato dahil sa ministry kay mag-date-date me. Dili si mami. Ngayon naman si mami kay wag yung mag-date. Muna yung tabo. Inigwala na ni pastor ako iko. Muy nganal. Bisa karo. Oh, naglagot ikong taman. Naglagot ikong taman. Ano kung ako iko anini? And then dugay kaayo to. Because ang pride nako kinahabukan, na-realize nako, dinhi nako sa buhol. Manang pagkasal nako, number one yun siya na lista nga siya joy ninong nako. Kaya naka-realize ko bang ako di ay may grabing habugag garbo. Sakitan, magugulihan ko niya. Mag-uol, magugtutluan ko niya. But na-realize nako, padong nako sa buhol, wala na kay pastor, kaya ako na yung pastor, kinanakuan pa kong kulang. Wala mo tudlo na, wala mo dasig na kuha. Wala na, nanindog tama na itong time ha, na napay mo tambag ni mo, napay mo badlong, napay mo dasing. Ingon ko sa mga papa, lisod po ya, lisod ko eh. Kanang dalasigun po ka, pero wala may mo dasing ni mo, kaya ang ilang tanaw ni mo, ikaw may magdadasig. Tama? Kanang nanginahanglan kang pulong, sige na, oh, pero kaya manikamot yung ako kabasa. Kaya wala may muwali ni mo, ikaw may nailahan mo, imuwali. Bulahan yung kayo mga iksoon kita. And that is why sa pagtalikod ni Apostle Pablo, hilang sila tanan. Mauna na ang time. Mamustan na kita. Mauna na ang time makita. Mahimo na kita ang hingpit. Kaya kung saan mga iksoon o nara ang leader? Mga anak, nara ang ginikanan? Grabe, dependent kayo sa ginikanan. Pero wala na diha. Grabe yung pagkaton, diha pa. Unang leader, dependent kayo sa leader. Ha, di akong basa, di akong wali. Di mga kong wali. Okay lang, simbara ko ba? Dito simbahan. Masama ni pastor, iapag yung ipasabot. Di akong basa, dependent kayo. Ang tawag anak, walay personal na relasyon sa Ginoo. Kaya nga naman, pariurat at iampo mo kami, anak. Kaya nakadipindi pa magtao, nga maoy mo, sultis Ginoo, niya gikas Ginoo, i-adto niya, usap pamabot ni mo, gika ni mo, ma-adto niya, at payos Ginoo, gikas Ginoo, mabot niya, panong ni mo. Inga naman ito po, di ba? Pero may ganun ganun ang personal, ikaw, kang Ginoo, direkta. Direkta, ginawa mo nang mabasa ng gitas pulong sa Ginoo, kung ampo, nandiyog ka niya. Pagwa kay pulong sa Ginoo, tag-adaw, dehydrate yung kalang. Dehydrate yung ka. Napabata mga egsoon? Oh, ako ning padayunon usa na lang ka verse ang ako nga ihatag. I mean, usa na lang ka scripture. Atong basahon mga igsoon sa ato ta sa Timothy. Timoteo. Asa na ka Timothy? Oy. Sunod sa Thessalonica. Ang Timoteo. Okay. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 14. 2 Timothy chapter 3 verses 16 to 17. Paminawat ayo mga mensahe sa Ginoo mga igsoon. Muna itong last na scripture basahon. All scripture is inspired by God and is profitable for teaching, for rebuking, for correcting, and for training in righteousness. Verse 17, so that the man of God may be complete, equipped for every good works. Balik ko na to. So that the man of God may be complete, equipped for every good works. Balik na sa 16. Naman siya sa Bisaya, mga igsoon, ang tanang kasulatan, gi-inspire sa Diyos, ginhawa nga gikan sa Diyos, nga magamit, makatabang diya sa pagtudlo.
nagtudlo mo na nga ang pagwalis pulong sa Ginoo ginatudlo ang taon saan pag kinabuhi ang garbo mo babag ayaw ko grabte. I know what is right. Ang garbo mo babag ni balon ako ayaw ko kubot eh hingana ng garbo dili na magpatudlo na teaching. Next is rebuking badlo. So, apil sa pagtudlo, pagwalis mo sa Diyos, kanang mubadlong ka. Maupitaw, kaningon niya, train up a child in the way they should go. It means, badlo man sila, o sa'yo mong gamitin sa pagbadlong? Umpulong sa Diyos. Kita, mamadlong ta, di mao? Paminaw, kinikanan, mamadlong ta, di mao? O may pulong sino? Ang ato pag yung pinudlungan, sagol pang hulga. Usog ganit na ako, kita yung kag aliwas. Ano? Ito, usog pa ganit ko. Katilag yung kag suntok ni Manny Pacquiao. Ha? Ikaw, ano na yun? Sagol pang hulga. Ang pulong sa Diyos, iyon nga. Gamiton siya sa pag-review, sa Bisaya, pag-badlong. Di sa ato pa, inigsimba na to, ayaw ka kung nauna nga ang imong pag-madungog, pag-tudlo ra, wala ra'y pag-badlong. Kaya ang pulong sa Diyos na ama niya ni, unsa ni, teaching, rebuking, next, correcting. Kung ano yung mali, baguhin natin, itama. Eh, ayaw mo naman pala itama. So, munang masakitan ta, mag-uulta pang nakadungog ta ni. Next, training in righteousness. Ang purpose po sa pulong sa Diyos, bansay-bansayon ka na magkinabuhi na matarong. Unsay rason? Unsay purpose? Nga nung ang pulong sa Ginoo iwali? Aron pagtudlo, pagbadlong, aron pag pag-correction, aron pagtudlo, pagbansay ka rin o kinabuhin matarong, tungod kay kikinahanglan nga ang tao mahimong kompleto o puno. Kanunay sa mga butang na para sa Diyos, sa mga pulong sa Diyos, sa kaalam sa Diyos, sa diyong sa Diyos, arong mahimo siyang galamiton para sa mga maayong buhat. Amen? Amen ba? Ari ko sa Bisaya magbasa. Ingon dia ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. So, gamiton pagtudlo ang pulong sa Ginoo. Munang teachers, thank you kayo na sa inyong mga trabahoan na diin nagapanudlo mas kabataan. Inyong giapil ang mga pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Og walay mubabag ninyo anak. Wala yun nakababag ninyo na bisan kinsa pa diha. Tungod kay apil man na nga nasulat sa balaod na naay moral recovery ang usa ka kinabuhi sa tawo. O walay laing gigikanan sa moral recovery sa tawo gawas sa pulong sa Diyos. Wala na laing. Ang problema lang, kay bisan silang nagunit sa balaod, wala kabalo usang pag-interpret ang balaod. May unitag moral recovery, di man na yung pamatasan lang, spiritual man na siya. Gamiton siya sa pagtudlo, mapuslanon siya sa pagtudlo sa matuuran o pagbadlong. Munang, o na ipulong sa Diyos, badlongon kita. Sa pagsaway, sa pagtudlo, o sa pagsaway, o sa pagtudlo, o saon pagkinabuhing matarong. Aron, sa verse 17, ang nag-alagad sa Diyos, masangkap pag-ayo. O maandam sa tanang maayong buhat. Hello? Unsa may example sa maayong buhat? Paminaw pa kayo ha, hapit na yun, gamay na lang. Ang example sa maayong buhat, kanang kamaukan mo paambit pulong sa Diyos. But before ka mahimong makamaong mo paambit pulong sa Diyos, kinahanglan kang tudluan o kayo, i-correct ka o kayo, i-training ka o kayo, badlungon ka o kayo. Kaya diha sa pag-training ni mo, sa pag-correct sa imo, sa pag-rebuke sa imo, sa pag-tudlo sa imo, maunay, nakapuno,
nakapuno, nakapuno nimo. Tanawa ra gud. 3 years na tang nagsimbas Ginoo. 2 years na tang nagsimbas Ginoo, pero di pa ta ka maong mo paambit. Ugalit na imong utana nato. Nganong dili na mamamatuo ni kuan? Wa pa ta kabalo mo paambit. Ngano man? Dahil ang atong dunggan di ganahang mamati sa pagtudlok, sa pagbadlok, sa pagkorek, di ta gustong magpa-training. So dili na sabta, mahimo nga usahaon na itong makadasig sabta sa uban, makashare sabta sa uban, nga naman kulang kayo ta. Kulang dyan kayo ta. Young people at mga bata nga ni Adrian, sa pagsugod na kong kaila sa Ginoo, always kong makitaan sa tumangan sa church. Di nyo kong gustong magpalikot. And I have this faith na kung inighumakwali sa pastor, mo dapat mo lamanong yung kuhana labi ng di kong kaila, because I believe na na-initiate ihog sa Ginoo. When Elisha nakakuha sa sanina ni Elijah, double portion of anointing ang naadto niya. Munang sige kong naa sa tumangan. And kung ang preacher dugay na siya kuwali, bisa lang iyang tingog o linihukan, makopya na ako. Because na ako kanunay sa tubangan. Karon, ni abot ang panahon, taugon na ka nga, ikaw na mag-asher. Naa ka sa likod, bisa nagtindog na ka, komportable ka. Puno naman ka. Karon, magproblema ang asher. Patubangan ba, lingkod? Napay, dapat na rin, tubangan, please come forward. Kinalisudan. Maghantag tanik-tag 5,000 o gusto balding bugas, gusto tanan na sa tubangan. Prangkahan mo na ako, kaya di ni kinaiya Christian, nangyong na anak ng iso. Ang Christian always lagi nang nag-serve sa others. In John chapter 2, si Jesus nas gawas. Walay tubig na ihugas na silang mga tiil, so di na sila makasulod sa kasal. Sa sulod pag yun nahuntan og bino. Sa so, problema sa gawas o sa sulod. Tama? Ikaw po, may problema tas gawas. Ako tayo problema sa sulod. Tama? But si Jesus naas gawas. So ang sulbat sa problema sa gawas ni abot pag yun sa sulod. Kung si Jesus naas sa sulod, kung nakaproblema sa sulod, masulbat ang problema sa sulod. Sulbat po ang problema sa gawas. Ba't kabalo mo sa gibuhat ni Jesus? Nidungol si Mary, o mingon siya, Jesus, karoon pala yung muna mo. Di ba nasa Biblia itong simba? Ay, sorry, hindi nga na. Iyon sa Jesus, nahuntan na silang mainom. Mahuntan silang pinom. Ingos, Jesus, wak po'y labot, anak, babayi. Wak pa niabot ang akong panahon. And then si Mary, kabalo siya, na bisan pabili pa panahon, basta kayo nang inaanglan ang Ginoo ng gahimoon. Amen? So, mingon siya nga ito sumasunugon. Kapalo mo anong bagong niabot? Mga pinasidyong ganun sila mga bisita, sabi sila. Kung sa ilang isulti mo hata. So, pagingon ni Jesus, dito sa gawas sa maong bangket, sa kasal, sa tanghaan, doon ay unong katadyaw nga dagkong batong kasulan o binding at 30 kalitro ng tubig. O sa purpose, so kung tulong rin mong bisita, gagmay ang imong ibutang dito, sa buo pra gali. Pero kay kasalman, muna nagbutang sila, daggan kayo, unong kadagko kayong sulod ng tubig. Kay ang kada mo sulod, hugas ang tubig, nahundan kong tubig sa gawas. Mauna, pag-ingon ni Jesus, pagkabuk mo kanya, punan ninyong tubig, ni ang mga sudlanan. Bisag wala nila na ilis Jesus, nibuhat sila, ano man, tungkol kay ang ilang una-una, inikapuno na, magsugod na po sila pang hugas o mga tiin. Ano yung mga bisitang bagong nangabot? Sa diyan na puno na ninyo Jesus, lakaw. Di ba nila bilim yung makasulod? Di ba nila, ano rami sa gawas? Sige na, unaha sa sila dito sa sulod. Ang atong Ginoo nang pakita siya pag-alagad. Sa dilag sila yung mauna. Tanawa kita, mga suko at dita mauna. Pero para sa Ginoo, laging lay. Unya, mag-ampo na ito. Lord, muna lang hindi
tanan. Panalangini ko na hinuwiyo aus wag ang kinabuhi, Lord, kaloy. O para sa Ginoo kanunay na sa likod. Pero para sa kwarta, gusto kanunay na sa tubangan. Correct? O, masuko na ka? Diog! Titsing tudluan, review ko manlungon, correcting, tarungon ka. Tudluan magkinabuhi, arong maikwit. Someday, magamit ko na nimo. Dili pag paminambo, ba't ang imo nagatunan imo nagamit? Ang kasinatian, mao nga, sabi, oh, huwag mo na. Ayaw na kayo. Latrain na po ka nga ingan ana. Aing ane di ay. Ako na ninasyo sa inyo ha, na mao di ay na. Ing ana di ay kanindot yung magkatun ka. Matudluan ka, mabadlungan ka. Kaya ang imong experience, magamit man imo sa unahan. Diba? So diyan ma-equip na ka, magamit man imo. That is why, kung basahon nimo ang episo ni ingon siya, ayaw kamo pagpapuno sa ilim ng makahubog kung dili pagpapuno hinuon kamo sa Espiritu sa Diyos. O dili lang na sa ilim nun. Kanang mga kanunay na itong dungawan sa social media, muna ay nakapuno, nag-ayaw na ito. Pero pulos Ginoo perting daghanag kuwang. Pertig yung daghanag kuwang. That is why, pag-ingon na ganing na, Christian ka, oh, Christian ka. Ah, prayo di ita. Bago na baya ko? Kaya ka itong miyagi pa baya kong bulan na sangyawan. Malamat sa Ginoo yun. Ikaw, musta ka? Bugay na, baitin ako ka, tuig. Pangutan na, asa ka niya makita ito, Brad? Kung iyon mas Bible, Brad, nga, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whosoever believe in Him. Psalms 23, verse 1, na, Brad? Bayintin na na, katuwid sa church. Bayintin na na, katuwid sa church. O, ito pa, ito pa. Makapagawa man lang ng 1,000,000 bahay. 1,000,000 bahay. Kantidad, 1,000,000 na balay. Makabili man lang ng sasakyan, at least 1,000,000 na sakyanan. Makapalit ang mga sinina, at least mga branded, Chanel, Guess, Levi's. Nakabili. Nakabili ng sapatos na tig-chismil. Pero ang Bible, 225 pesos dito kapalit. Kinalisudan dyan niyo mga kapatid. Maiwan na lahat sa bahay. Huwag lang ang cellphone. Pag nabiyaan ka niyang cellphone sa balay, saputon niyo ka. Yeah! Lihin pag yun. So at least ato ka maglukat ka dito. Mag-renew ka registro sa sakyanan. Praise God ay nalimot ko pasalamat sa Ginoon na renew na yun ang multi-top. Salamat sa Lord. Ni ato ko, ni gikan ko diri last utso. And then lingkod paabot. Gracias Ginoon na smoke test radyot ko hapit na alas 4. You see? Pero ang nakanindot, kaya na ako'y Bible nga katong ihatag ni Kuya Rudy nga gamay. Lingaw kayo kung lasubay aling bukong acts, enjoy kayo. Doon ko sa buol, balik. Anto ko gahuba. Lingaw kayo basa. Nindot ang taong cellphone na kailangan tanan nito. YouTube, mo Facebook na po ka. Napansin power bank. Kung tumahan po, bahala mo niya. Duglay, basta kami ding aray cellphone. That is why ang cellphone na ay nakapuno pa na to. Kami mga papa, ilang dadaon mga cellphone na kay kini cellphone, i-open mo sa Bible hayang.
Hayag niya dagko ang litrang Bible kay tatmay o niya landong pag yun. Pero mas nindot niya pong gamiton ang itawag o Holy Bible. Dili na Holy Opo. Holy Samsung. Holy Galaxy. Holy Realme. Nindot yung gamiton ang hard copy kiniyon. Kadi man ay malubat. Wala po'y messenger na mo pop up dito. Dali kayo ng anak at Bible, dali rin kayo ma-search niyo sa Facebook. Wala kayo open your Bible, ang uban ka open your Facebook. Di ba? Munang matintal ka nga bisang naminaw kagwali, doon kaya mo na uban ang wali, bae mag-post ako. Bae mag-like-like sa kunwari. Kaya kayo mong ginala, Holy iPhone. Ayahanya, natua. Wala ka nalang Bible kay Holy Cellphone ang ginala. Imong gamiton basa, na-bless na kayo kasi mong gibasa. Nainitawag, nangaway, nunga na po ka na-bless. Tama? So mas nindot gihapon ang Holy Bible? Na, lang ka mo diha? So gamiton, nga naman, aron? Ano? Asa mo ito? Sa mani? Sa Ephesians 5:18, ingon siya nga, Ephesians 5:18. Okay. Ang ano to? Ayaw ka mong pagpapuno, no? Do not get drunk with wine, which leads to reckless action. But be filled with the Holy Spirit. Akong binisayon. Ayaw ka mong pagpapuno kay maghatag naman ka ng reckless action. Kadaot. May mga pangusuntang may mong kalikayan. May mga ngipon pa utang kumplito pa. But be filled with the Holy Spirit. Pagpapuno sa Panang Espiritu. Haukap ng tao may mong puno sa Panang Espiritu ang walay masapasan sa pulong sa Diyos. Hello? Sa mga Pentecostal, kita rin ang inighumagwali sa pastor. Mag-altar calling, lapit. Lahat ng maprayan sa pastor, maslain. Matumba, tama? And then mag-speak in tongues na sila sa nabas, sa nabas, sa nabas, sa nabas, siya na balong. Matumba na sila ba? Eh mo na, huwag na deliverance. Pagka-ugma, lapit na po, tumba ka po, sunod ugma. Kakorinta na matumba, huwag ka po kami muray sa John 3:16. Hindi mo, maulaw anak. Naulaw na ko. Ah, magpilit ka 100 na, nasling. Pag-ingon niya, sino pang hindi nakatanggap ng Panginoong Jesus, lumapit dito sa harapan. Lumapit. Ngayon, pinatanggap. Pagkatapos, pinag-pray. Bam! Tumba! 100 pieces na forward, 100 pieces tinanggap si Lord. Pero wak pag kalab, isa ko sana sira. Nga naman, dili puno. Nga naman, dili puno. Kaya di magpatudlog, di magpabadlog, dili magpatraining, dili magpakure. Ang gagawin natin, dapat i-correct. Eh siyang nag-correct, siyang nag-badlong, siyang nag-tudlo, siyang nag- maupay kasukan. Maupay awayo. So, balik na dito sa verse 17, anong kinanglan tang mapuno? Ingon siya, so that the man of God, the man and woman of God, mahimo man sa may be complete. Naman ay syndrome complete. Niginom nimo syndrome complete. Datanda yun atong taytayan na kulang. Bam! Pulok. Pero kung kompleto na, lapos yung taytayan. Diba? Tama? And complete. Kabalo mo may tsoon, bisang pag muhingo na silang complete, di gina complete. Nagay kulang, tama? Ano ito safe card? 99.9% of terms. Agana, pag-iusang mabilin, tama? Di nyo makurot. So, mahimo silang kompleto ka ng sangkap. When you can, pasunodin mo sa balay, na itibig natin ang tawagan na niya, sangkap sa English, complete. Diyan mo, kompleto ka, pamemang mo tayo mo, kung sabay, ha? Kung kamao ka, kasa ito ba? Nga naman, niagi kang pagtunlo, kanunay kang ibanong, di-disciple ba nyo ka, di-training ba nyo ka, naka ito bang?
ani kada sultis scripture atong isuwat. Napuno ng lima ka notebook, wala review-review, sigla suwat. Kada one is suwat, di ba? Oy, hindi ba eh? May muntang, equip for the every good works. O sa ngay, puno kayo tag mga, kung siya tawag na, istoryang tubaan? Yung mga istoryang tubaan ba? Puno kayo taana, kinadaghanan kag Job. Kanang sili mo ikaw, pinakamaayong tao, kinadaghan kag kay Job, nga wala yung katangkaan. Na kaya ka mga tricks, nga wala yung nakabalo. Kamao ka mong pasayo sa baraha. Kamao kayo ka ng mga tanan, dagat puno kayo ka ng mga butanga. Pero puno, sino ang kinakulangan? Kayo. Kanang musukit ang musubay. Na ako'y mga antis ng ikso na kinagrabihan ng musubay. Mauna nga ang ubungon o ang pansir. Duhan na kabarangay. Di may pwedeng manguyap niya. Duhan kabarangay. Di may pwedeng makauyap. Kaya kadaghan namin natagam. Ako nang isir sa kumamog sa kong papa o sa akong wife. Now when I was in Manila 2008, text-text, uyap-uyap. Yang pagingon niya, inikuli na mamakita ta. Ako rin, inikuli na mamakita ta. Uli ko, kita amin. Asa niyo yung bahay? Na maagi mamuhan ng kanong amin, mula ko mo rin. Nakulusunahan, resubay ko rito. Dito rin nagbabay-babay, sinta na nilang Uncle GC. Uncle na ako, igagaw niya ay. Muna rin namin pwede manguyap ang duhang kabarangay, ha? Na? Pag may na ganun yung tourist, katubig. Kung saan pa itong mga apelido nito? Problema ka na rin ang amin, ha? Grabe yung guy. Nung abot ang puta niya. So puno kayo akong ante. Puno kayo siya sa history. Kaya yun yan, i-reunion tanan. That is why sa pagkasal na ako, pinaga problema mo eh. Eh halos tanan invite on, pero kaya ang limited naman ang bulsa. Di tama yung ang area bulsa doon. Ang galas ko na ito, limited na. Hala, kaya pinitindaghan naman yun. Niya kabalo ka mga iksoon? Kung naa kay close kayo, niya di mo ma-invite? Bisa mamatay na kahit na mo ato. Pwede yung nga naman ito po. Munang ka ng mga daghag close! Sakit yung ulo, hindi ka po't panahon. Arang mahimutang mapuno, alang sa buluhaton sa Diyos. Puno kayo ka, munang ambusan kagkali. Di na ka pabawo. Don John Espigadera, ikaw may wali ros midweek. Kaya di ko ka-join, kaya naa ako'y birthday dito, ampuan, walihan. Diyo? Ah, ako! Ako! Natuo. Si Mambere, ingaw, katawa na. Ginore, mahala. Ingaanot, Mambere. Hello? Pag nangay, may ngunda, oh. Uy, wala si Pastor. Ay, si Mambere, sila lang. Kaya nai, gilakaw dito, magpanaw na itong patay. Magpanaw patay? Ay, service ato. Di, equip kang daan. Di nakakaino, gusto mo yung kaiwali nun, gano'n ba? Pirti naghana ka, tanginig o kami mo hundun, yung mga Genesis. Buntagan mo niya. Equip na. O ngayon, tag-equip niya sa bulatong sa Ginoo sa pag-alagad, sa pag-sangyaw sa pulong sa Ginoo, sa mga pag-ampo, puno kayo taana mga Igsoon. And that is why, kung blessed kaayo ang tao, nga na ay kanang na ang Kristus kinaboy, unsa pa kaha ang tao nga puno. Unsa gisulti ni Jesus ngatos mga sulugoan? Fill the jars with water. Puna ang mga jars of tubig. Nganong wala na ingon sila pagkuha ang igurang ihugas. Nganong ingon ni siyang puna. Sa atong kinaboy ni pwedeng inaniratan. Dapat puno. Takluban pa ganun. Dapat puno ang mga igsuon, kaya kung dili ta puno, naapay kabutangan ang yawa. Amen? Kung puno ka sa gugma, kabutangan pa ka sa yawa o kasuko?
pagpatlong, pinaagi sa pagkuret, pinaagi sa disciple, ang tao mapuno, makumpleto siya sa mga butanga, alam sa paghimay at pag-alagay sa Diyos. Amen? Kaya ngayon may mga rally-rally na. Asimbol na agad yung mga young people, tigpa 500 yung kada ulo. Kaya gagawa sila ngayon ng sayaw. Himo na yun na silang sayaw. Ya sa diri pa mo, amin gabi sa tanan, sa diri pa mo suriha ang ato ang garong na nagpapili, imang na usaka atong mayor, sa atong musayaw niya ang mga baby kids. Baby kids, look. Baby kids ang tawag sa ilang team. Nga papa, to anak, 7 years old. Ano 7 years old? Nayaw na dito. Dami ang ayaw na nayaw, ay pakpak ang mga tao ba? Nga naman, punong kayo sila sa talent, pero paras kalibutan. Pag-ingon ng sayaw, paras ginoon. Sila raw, sila raw, sila raw. Sila raw, gawaw, basta paras ginoon. Nga naman, dili punong para sa pag-alaga sa ginoon, punong para sa mga butang na kalibutan. And that is why niya ang atong mga bata. Mahumanata. Kundi bali na, mamaya na yung kusina-kusina dia. Pwede naman po tayong maglungagan yung gawas. Kaon sa gawas. Di ba? Unya na lang kusina dia. Kanang budget sa kusina, kung ato nang igamit dia, di gihapon mahuman, kuwang, tama? Na may gamay ng savings ang preschool, so kanang budget nga gikumpra kay para unta sa kusina. Ato na sa preschool gamiton, idugang tong budget sa preschool. Ngano man, kuya kayo ang ato mga anak og maunhan tas barkada. Every Sunday dapat matuduan sila. Thank you sa mga kinabuhi ng voluntary yung mga timag mga kabataan. Kay kung dili sila matuduan, dili sila makorek, dili sila matraining, dili sila mabadlaw, mapuno sila sa mga butang, matingala lang niya ka. Naanay istorya mo yun. Ano mga bulan akin? Mga kawatan? Ano mga bulan akin? Mga ilang tanon? Ano mga bulan akin? Manakal din ilang mangga? Ano mga bulan akin? Mga! So, Lord, matapos-tapos ni Lord ng among preschool. Butangan na yung mga temporaryong lingkuranan, mga bata dito. Nga maminaw na yun sila. Si Daniel Y. Kahadlo, kay Plastic Ang Leo. Maminaw na sila mga awit na lamiglo. And then tubluan na sila. Nga natumba si Gulayan kay walay taon. Dili, eh? Tubluan sila. Nga natumba si Goliath tungod kay ang Diyos ni uban kang David. Amen? Purpose na! Kabataan, batagan, kinahanglang ma-equip. Kato mga young people, wala join-join yung prayer meeting. Ako mong invite on. Nga, mo join mong prayer kay aron na ma-equip. Mag-sharing sa word ni Lord. After that, mag-ampo. Equip na sa mga pag-ampo. Tubo na diyan sa Ginoo. Grabe kayo mga igsoon. Amen? Bisan sa mga naghibog, mga pagtuon sa ilang panimalayan, sa mga pulong sa Diyos, salamat kayo sa iyo. Paagi nga gihatag ni Lord na magkapunong, magkapunong, o magkapunong na dito. Natapusan akong pangutanan. Katong sige dihag papuno o kasuko ng nga dato, namo? Katong sige papuno sa kasakagool sa iyang silinga, na dato, namo? Katong sinpagdaot sa uban, nga dato? Nakortahan na mo kayo? Wala ta. Kinahanglan nga mapunong ta sa pulong sa Diyos. Mapuno ta sa mga bulatag sa Ginoo. Karon, do your part. Nasulat na ang Bible? Nag-antos, namatay o nalansang si Kristo. Ano? Nag-antos, nalansang o namatay si Kristo sa krus para pagluwas nimo. Gipadalaan ka at mensahero mo sangyaw nimo. Gidala ka sa presensya sa Ginoo.
Gitudluan ka, gitudluan. Walay panungo, walay lipon-lipon nga pagtudlo. Kung dili ka maluwas, wala kayo mabasag. Kaya ang kaluwasan mo man ang pagdawat ng Kristo. Pero kining pagpatuyang sa pagpakasala mo manilhana na dili ni mo giseryoso sa pagdawat ng pagtuo ang inyong Ginoo. Tingali sa tibuok tuig 2022 mao ni ang pinakasakit nga walay na imong nadungog. Pero kahibaw kay ta nga deep wound, deep healing. Lawong kayo nga sama. Ingana sa kalawong ang kaayuhan. Kalapad ang kaayuhan. Kapagka ang kaayuhan. Manangin kayo ta sa mga pulong sa ginagawa ng Isa. Sometimes, inikahuman na kawali. Lord, niuli na kita sa kuhan mo, hindi malipayo. Gusto ang tanaw mo, malipay. Gusto ang tanaw mo. Ingana, Isa. Pero kaya ang pulong sa Ginoo, dili man ay puro rang kalipan na may pagtudlo, na may pagbadlo, na may pagsaway. E na may pagdisaypo, munang sakitan kita, mabukatan kita. But hopefully, samtang nag-inubanay pata, nagkaubanay pata, nagkuyog pata, atong hatagan o lawong na pagtagad ang mga pulong na atong nadunggan. Because mabot ang panahon, ang Diyos may nasayod, ang Diyos may nagbo, sama kang Apostol Pablo, pwede mang dilip na tamang kakita. Walang iyaw nakaglayong dapit. Malhinon ka sa Lord, asa ka, kay diri, iiras naman ta. Or, si pastor, wala po, malhinon, asa, o. Pero ang importante, equipped na tatanan. Sa diyang ibiyahan ni Lord, ang mga disciple, dito ng sugod, namuhat ang mga disciple. But samtang naa pa si Lord, kauban nila ang trabaho ni Lord, mapunon ang mga disciple. Sana puno na sila, namuhat sila. And I believe, kung puno kayo, tagugihan kayo tang mamuhat, bisan kinsa ikatubang nimo, and that's the confident na gihatag ni Lord sa itong kasing-kasing. Mabisan kinsa ikatubang nimo, wa kay kahadok mo siya, pulong sa Diyos. Huwag na sila'y pagpanginsulto o mga pagyaga-yaga o mga pangutana na asa kay ikasulti. Tungon kay punong ka. Asa nagikan, anong napunong ka? Gitudluan, gibadlog, gisaway, gidisciple. Kung dili ta gusto mapunong mga isuot, ato kong himuon na isalikway na ito kining mga pagtudlo, pagbadlog o pagsalay. Huwag makaplagan na ito itong kagalingon, wala ta ng buhat sa atong parang. That is why, do your part. Kini, ingon si Jesus, kini ng milagro, bitha pa nineta ko, mga luwas na sila. Same thing sa kisulti ng ito. Kini nga pagwali o maabot ni sa uban, hayahay na tinursol na nga mag-o. Pero kung ato ang kuyong tag, ikubalan tag, maanag tag, mag-disod kita, muna nga ako mo, nag-encourage ang mga pulong na ato nang nakatunan o na ikinabuhi. Ato, gayon, nahub tayo ng sabi. Anabang maingon ka nga, nakay pangayos Ginoo. Pero tubagon sa Lord, yung pag-ampo, magpakasala pag-iw ka. Imbis magpasalamat, magpakasala pag-iw. Muna'y kinabugatan tayo ng iso ka. Ang yan ang tanan sa pagdupo sa mga ulo, tiyo na ito ang itong mga mata, mag-ampo ta. Ginoong Diyos, na labing kamhanan, salamat kaayo sa imong paghatag, sa mugtong anak, nga naghimo sa tanan, naghatag sa tanan, ang gibuhat na nimo ang tanan Ginoo para sa among kaluwasan. Kami na lang sa among kaugalingon ng Diyos, ang kinahanglan magtato, o magbuhat o amahan sa mga pulong na imong ihatag diri kanamo. Salamat kayo, Lord, sa mga pagtudlo. Salamat kayo sa mga pagbadlong. Salamat kayo sa pagkorek. Salamat po sa paggiya ka namo sa pagluha. Huwag among padayon ng pag-ampo.
sa naglakat ng mga kapanahunan o sa pagpadayo namang pagpakilakaw kanimo. Tabangi kaming tanan na magkapunog kayo. Sa diyang napuno ng jar, ang tubig na himong bino. Sa diyang mapuno usab kami sa imong mga kabuhuton, ang among mga baot ng mga kinaiyag batasan, mapulihan Ginoo sa mga pamatasan, prinsipyo, makapahumot, makapahimuhot kanimo. Ang pingin bayanin ng mga kabataan, ang pingin ng mga batanon, napadayo ni sila na magpadinawanton sa imong mga pagtudlo, pagbadlong, pagsulupan, saway. Huwag mo cooperate sila sa mga disiplina alang sa dugan nilang kapuno o paglambo. Kami usap ng mga ginikanan sa tanang adlaw, kumbati kami. Naninguha, naningkamot. Pero among angkunon, Amahan, na wala kami mahimo kung ang imong mga kamaturan, ang imong mga pulong kanunay na mong ipadaplin. Ngayon sa ikapuslangan, mapuno ang among bulsa. Pero kung ang among kalat, uhaw o buto, nakulangan sa kanunay. Ibangi kami, O Lord, nasabot tayo sa imong mga pagtutlo. Dalay kong ka, O Diyos, sa walay katapusan. Manindong tang tanang mga igsoon.